Namoy mapaybon ngayong gikuptan, palihog ablihi sa panultihon. Okay? Panultihon, chapter 30, verse 29 to 31. Panultihon, kapitulo 30, versikulo 29 hangtod sa 31. The Word of God says, in verse 29, may upat ka butang nga anindot tan-awon nga maglakaw. Ang leyon, ang labing usgan sa tanang mananap ug walay gikahadlukan. Verse 31, ang kanding ug ang sunoy nga naglakaw ug ang hari sa atubangan sa katawhan. So this is the word of God, makapamungko ta. And now, ready na ba ta nga mo maminaw? So atong ipahiluna atong tagsa-tagsa kagawalingon o atong i-focus atong hunahuna kasing-kasing diha sa pagpaminaw sa puno sa Ginoo. And I believe ang puno sa Ginoo dunay gahom nga mo comfort, mo bag-o sa pagkasing-kasing hunahuna. Nagatuo ba ta ana? Amen. So let's welcome the presence of God sa kinabuhi ni Pastor Mar. Wow, praise God. So, inay mo tapad nga mayo ang Diyos. Ina-welcome ka sa presensya sa Ginoo. Welcome. Medyo ligamay ang ato ang simbahan. So, let's declare nga padakan sa Ginoo ang ato ang tigumanan. Amen? Ato palakpakan atong Ginoo. So karon adto ta sa another topic na pod nga ato ang sugutan ning buntagon, how to reach according to God's destination. Unsaon nato paglakaw nga maabot nato ang buot paabtan sa Ginoo nato. Dili tanang naglakaw nakaabot sa ilang buot adtuan. Dunaray ipila ka mga rason kung ano nga sagad ang mga tao maglakaw, dili sila maabot sa ilang sagad ganahang adtuan. Unang rason, naay naglakaw nga nakabalik tungod kay naay nalimtan. So usap ko na sa rason nga dili ta mag-example, madto ka og namagiti, anak ka time, and then naa kay nalimtan, dito na ka og bios na kay nalimtan, ibalik ka. And then di wala lang na kamo padayon, kay naa kay nalimtan. Laing rason, naay naglakaw nga nadisgrasya. So wala siya kaabot sa iyang buot adtuan, tungod kay nadisgrasya siya sa tunga-tunga pa lang sa iyang pag-adto. Naapoy naglakaw nga wa siya kaadto tungod kay sadyang muadto naon ta siya, naapoy ni balabag nga maoy nakaingon na dili siya makaadto. Sa to pa daghang mga rason kung ano nga ang tao dili siya makaabot sa ganahang paadtuan sa Ginoo. Naay mga rason. Pero kining atuang tukyon karon igsoon, gusto ang Dios nga masayran nimo ug nako nga pwede tang makaabot sa buot paadtuan sa Dios nato kung mahimo nato ang tulo ka butang dinhi kabuntagon. And I believe nga kita jadi si family naay ganahan nato maabot sa atong kinabuhi. Ya naapoy gawas nga natay ganahan maabot sa kinabuhi. Duna gyud poy giandam ang Dios nga mao poy ganahan niya nga maabot pud nimo. So puro tanay ganahan ang Dios nay ganahan nga maabot nimo. Ang kita pud naputay ganahan pero kabalo mo igsoon naapoy ganahan sa tanas nga maabot nimo. That's why ang ganahan nato ug ang ganahan sa Dios ang bugtong lang gyud ani mo balabag sa tanas. Kaya na po siya ganahan nga ipagbuhat nato. So, masayran nimo nako ning kabuntagon ang tulo ka butang. Ready na ba tayo tulo ka butang? Number 1, igsoon nga para maabot tas buot pagtuan sa Dios nato. Walk with focus. Now, balik ta sa gibasa sa tong sa igsoon. Di ba, matod pa niya, duna daw naglakaw nga nindot kayong tan-awon sadyang maglakaw ni sila. Ang una niyang gisgutan is ang leon. Nga maglakaw kuno ang leon nindot. Kita ang tag-leon? Pero amatay leon diri sa Pilipinas. Sa South Africa mo ni ang saga dito nga naa kini nga leon. Ya kini ding leon igsoon sa study, ang leon pag maglakaw siya
Gahimbay-himbay tun siya ng galakaw, pero dili siya mawala sa iyang focus, sa iyang gitanaw. Just like for example, nakakita siya o kanabang usa. Iyang tulugpon ba? So while galakaw siya ana, ang iyang mata nakapokus sa usa. Di gyud mo bulag. Baski na o basalikban siya mga kahoy, basta po maglakaw siya namon siya mga sagbot nga mo ali. Pero still ang iyang focus ara mo dito. Wa gyud mo bulag ang iyang pananaw. Walk with focus para maabot ka sa imong buot at tuan. Ang leon, if naa siya'y buot kanon, iya ko ng fokusan. Amen? Kung buot din ang kanon ng deer o ng usa, iya ko ng fokusan. Kabalo mo kung saan nagpag-focus, pag makita niya nga nakakita ang deer niya, muhunong siya, mubakig siya, paas if na kahoy na daw siya, paas if na dili siya leon. Pero sa diyang dili mo tanaw niya ang usa, maghinay-hinay sa lakaw, pukusan niya. Kabalo mo kung sa iyang buhaton, sa diyang dalaga ng usa, pukusan gihapon na niya gukod, hangtod yun maabtan yun niya. So, bot pasabot, ang pag-focus diya ay naagyog kay insaktong maabot. Amen na papata diha? Inay mo tapat pag-focus na god. Di ba ang pag-focus igsoon, pwede ni ma-apply nato sa kanang nay nag-away ba? Di ba kung nay mag-away, alalihan mo na nimo, sa po nagubot na, ya iso kayo ng usag, pukusan mo ito yung kontra. Bisa usaw pa na mo ali-ali. Pero kanang nakita kontra, wala ko sa kontra. Asa mo ron? Di ba? Kung ali-alihan nimo, mo ana-ana gud siya. Ang iyang pananaw nilapos dito bisan pag-alihan nimo. Yun ana ang focus igsoon. Walay focus sa leon, mula pus bisan pa una kay nakaalit. Ang atong mga pag-alagad igsoon, mura magunoy siya og nagkalot ka og atabay. Nga kung dili ka mo focus og kalot, dili pod mapuno ang atabay. Dili pod punon sa Ginoo. Kung mabaw ang atabay, gamay lang masulod. Pero kung magkalot ka og lalom, kung magkalalom di ay ang imong pag-alagad, punon po sa Ginoo ang imong kinabuhi. Amen? Diba, ganahan mong butag, mapuno tao panalangin. Diba, i-declare sa atong missionary, nagitawag og double blessing. Pero magbantay putas double blessing isuot. Kay dining tuiga 2021, dili puta makabantay sa double blessing. Budubol ba po ni atong tiyan? Amen? Kaya magiligro kay budubol ni atong tiyan. Kay sige kaon og litson, sige kaon og sudan. So, lagmit ma-high blood ta. Muna nga, balik ta sa focus ison. Walk with focus. Para nga naa kay nindot na maabot. Amen? Just like sa mga estudyante. Estudyante, may numdog sa mga estudyante, kung mag-focus yung karon sa imong pag-eskwela, sigurado ko na naa kay nindot na maabot sa imong kinabuhi. Pero while kay eskwela ka, nag-focus ka sa gwapo, o gwapa, alagwapo ka, gwapa ka, nawani ang imong pagtuon, wa jud kay maayong maabot. Kay ang pag-focus igsuon na ay nindot nga maabot. Sa imong pag-focus, dunay imong kinahanglan nga masabtan. Kanang maglakaw ka ba? Dili pwede nga sa imong pag-focus magtakilid ka. So, napol, fokusan nimo diha. Wa goy ang leon, di ko na siya magtakilid kung nasa bot kanon. No? Tanaw ko na siya sa usaw, wag yung leon nag-aanaw. Nya, tora yung kalanon dito, tora dito siya katanaw. Inana gusto pag-alagad, if natay focus pag-alagad sa Ginoo, dili pwede magtakilid. Alagad ko ni Lord, yung gaana ang imong kinabuhi, gasigi pagkaglingi. Kung sa man pag-apply ani, dili ka ka-focus kung imong tan-awon ang naas palibot. Kung sa may example ani, if magsigi kag tan-aw sa mga tao, nga mo'y nakaingon nga nawala yung focus Ginoo, di gyud ka ka-focus. Ug wa kay maayong maabot sa unahan. Kay itan-aw nimo ang mga tao, puro man na ay kana bang mga dili maayo, puro man na ay mga kapansanan, puro na ay kana bang dili man pareho ta matag-usa. Dunay kay mga apan ba? Di ba? Sumupokus ka. Well, galagad ka ron. Example, galagad ka ron. Yan ay nanaway nimo.
Yan nilingi ka nang nanaway, so nasisaway na ako makawala na sa focus. Amen? So karon if natagamdaman nimo nga naay nagsaway nimo, ayaw gyud kuwat ang imong focus pag-alagad sa Ginoo. Kay mostly sa mga Christian, igo lang ganing saway, dala-dala na pug Bible. Alam, supraan na guna sila, palakaw na guna sila sa langit. Nya imo siyang lingion, ay nagtakilit ka, wala na ka nag-focus. Iparis-karis ka na mga klasiha o mga pulong, mawala imo ang focus. Napagiligsoon, dili lang kay magtakilit, dili po ka pwedeng mulingi sa likod. If nag-focus ka, wa gyud nga ninglingi usa. Ipukusan niya ang kalanon niya, pero galingi isa sa liyo. Wala. Nga naman kaya ang Leon King of the Jungle. So, dili ka pwedeng mulingi sa likod. Unsa may example ani? Sa mga Christian, maong dili sila ka-focus karon, tungod kay sige silang galingi sa kanhi nila nahitabo sa ilang kinabuhi. Sa amo ang sa una, grabe gid amo kahimtang. Gilatigo yung kumayo ni mama o ni papa ba. Di ko na ako balinta na ilang ibuhat na ako ba. So nawala ang iyang focus sa pag-alagad. Kaya ang iyang napukusan, ang katong nahitabo niya sa una. So ang nahitabo na ay pagdumot sa iyang kasing-kasing. Ang pagdumot, makawala ni mos focus. Amen? Napatay gidumtan karon? O naakay gidumtan karon? Naakas imong gidumtan nga focus. So nawala imong focus sa Ginoo. Ngano man kay tuwa man pagdumot. Imong huna-huna karon jud ka. Lamig yung kung panon ba? Amen? So, kana di ang paglingi ni Musluyo, makawala sa focus. Yan din na pag yun. Dili po ka mudungo sa imong pag-focus. Wa ko iliyon nga, nayang kalanan nito sunado, ganungo siya. Still, gaana ko na yung mata. Kung imong sabto sa itong ginabuhing Kristuhano, dili pwede nga mo-lockdown ka sa imong kaugalingon. Mabitang uban sa ilang pagkristuhano, nawala ilang focus pag-serve sa Ginoo. Tungod kay gitanaw nila ilang kaugalingon nga down gyud kayo ikumpara sa uban. Diba? Dili nga nitabag og sinina, di ta mosimba. Na may nag-mindset ana, di magubag og sinina. Di ko mosimba og. Wa pasabot, gin-lockdown ni ang suot. And then nawala siya sa focus. So kung imo day i-lockdown imong kaugalingon, may mangguna sila kay inana man nilang kahimta samtang ako inani mo puko. So mawala imong focus kung i-lockdown nimo imong kaugalingon. Walk with focus igsoon. And di kung ka pwede mo focus na naghangad. Well, galakaw kas pag-alagad sa Ginoo is gahangad. No? Ang leon di guna mo hangad. Focus guna sa street gud ang iyang pananaw. So while naglakaw kas pag-alagad sa Ginoo, di ka pwedeng maghangad. Unsa may example ni Lison? Di ka pwedeng magpataas sa imong kaugalingon. Kaya ang pagpataas, makawala niya focus. Nga naman, kaya ino nang pukusan imong kaugalingon para mo taas. Ay ako gyud labaw nila ba? Kana sila magpabiling gyud ang ubos ba? Ako gyud mas labaw gyud nila kahimtang. So kung sige kang ga-focus sa imong kaugalingon, nga naakas itaas, dili ka maka-focus sa unahan. Kung dili gyud sagad sa nagpataas igsoon, dili sila sagad maabot sa kaabtan sa Ginoo. Nga naman, sa iyo sa Biblia, ang magpataas iya ramang iana. Pero ang nagpaubos, iya mapong iana. So imong buhaton para makaabot ka sa destination nga gandam sa Ginoo. Walk with focus ka, nga aduna kay pag paubos. Amin na pa ba tayo igsoon? Diba? Doon na itulo ka wise men nga gisgutan sa mga ginatong mga wali. Kato ba mga alamon ba? Katong ilang pag-focus sa bituon, bisan to gahangad sila sa bituon, but talagsaran silang muhangad sa bituon. I know nga, while gahangad sila, gatanaw sila star, nga mo si Jesus ilang gisubay, but still, gatanaw po sila sa dalan nga ilang giagian. Diba? So kung imo na yung i-apply, dili ka pwedeng muunas mga butang. Kani din paghangad iso, mo ni pag-unas mga butang. So ganahan mo maabot mga butang nga, so sige kang gahangad. Mawala imong focus pag-alagad. Kay kini mga butang nga na-address itaas, uy sige nimong gi-tanaw. Para makaabot ka sa buot patuan sa Ginoo. Pupusi usa ang pag-alagad sa Ginoo. Kay usay saan sa Ginoo ay unaha ra gud kon yunak kay idugang ra nako ang mga butang.
Amen? Walk with focus. Number 2, walk with God's voice. Di ba ang sunod na gisigutan is kanding. Kabalo mo kung sa linaktan sa kanding, kay Leon man yung kanding gisigutan. Ang linaktan sa kanding, sensitive kayo ang kanding. Isa may nakaagito mo yung kanding, o kasi na kanding diri isang kamot. Katong na kanding makarelate ini. Muni linaktan sa kanding. While galakaw sila, walay laing galihok-lihok nila ang dalunggan. Tinuod? Now, if naay kalag na sa unahan, ang ilang duha kabuk dalunggan magdunga anak, mupinlong ba? Kabulong mo pinlong? Kana mo ana ang dalunggan niyang duha? And then kung naay kalag na skilid, ang duha po niya kadalunggan is mo ana dito pikas, ang usa po diri. So gabahin lang yan dalunggan. E naay kalag na sa luyo, duha kabuk dalunggan mo paluyo. Bot pasabot, sensitive kayo siya sa mga madungog niya. Nasabtan ba na to? So kanini ay pagbot ni mo daibot abtan sa Ginoo diyan nimo, kinahanglan sensitibo ka sa mga pulong niya. Kinahanglan ang pulong niya sensitibo ka. Kana bang imo jud pamation ang unsay gisulti niya. Amen. Kaysa atong kinabuhi mo tuo ka sa madili, buta kita sa ato ang mga sayo. Dili nimo makita ang imong kaugalingon sayo. And then pagpanami ni muspulong sa Diyos, dito niya nakitaan. Bot mo sabot, kung imo na ipamation yung pulong niya, makakita ka sa dalan. Amen. Tultulan ka aning pulong. So, bisag pulong na yung nadungog, pero ang pulong muna yung magtultol kay buta ta. Sama na kung isang pulong buta ka, panagag panyo. And then, tingala ka ng mga buta na makatultura sila. Kaya naigagayad nila, diri ragi. So, luminaw sila word, naman diri sila malakaw. Di ba, ang butay na makatultol sila pinagir at pulong. Bisag dili, makakita ang ilang mata. Amen? Inay mong tapal nga, mati, rago. Kini yung pulong, mauni siya ang magtultol na to. Na just like for example, sa mua, is nakaadto mig secure, kaya saga na dungga na mo is nindot kuno kayo ang secure. Pulong lang na mo nabati. So kay nindot man kayo sa among pamat, nindot kuno ang secure ba? Di among yadto. Pero una, pulong among nadungog. Nindot kuno ang kambagyo. Kay sugnaw, anabot pig kambagyo. Buot pasabot, sa pulong palandaan, makaadto na ka. Matultulan ka sa pulong palandaan. Just like for example, naay ga birthday, makaadto ka sa kakumbira. Imong nadunggan birthday ra din. Imong nadunggan maglitson kuno sila. Ta? Dinaon? So kaning pulong makatultol sa kain to dapit. Dinaon? Yun ana ang pulong sa Dios. Kung makadungog ka sa pulong sa Dios, mutultol na nimo paingon sa buot niyang adtuan. So imong buhaton di ay walk with God's voice. Imo siyang pamation ang pulong sa Dios. Kabalo ba mo? Nga si Satanas, doon na po siya pulong, ipabati na to. Di ba? Muna ipabati na to Satanas. Wala magkatagdan nila. It's like for example, sa simba ka. Yan to ka simba. Yan, wala na nagadi mo. O insert tayo sa Satanas o pulong. Wala katagdan nila o. Ayaw nagsimba sunod. Yan, mamati ka. Ito, tagad nila. So, inay mo tapat, tagdo na ikaw eh. Agad na mo. Smiley, di ba? Musimba na. Napaisod. Yun siya. Ikaw ra mong gay galahin diha. Muingon sa tanan ikaw ra galahin diha. May mana sila kay mga malaamon mo na ikaw, wa magay kabang kaagan. E di maminaw kas mga pulong. Naam ko lang gawa, kuno ko'y kabang kaagan. Di ko kabalong mupasa. Ay paminaw diha. Paminawa ang gisulti sa pulong diha nimo. Amen. Napag yun, ikaw ra mong gilibak diha. Muni ang sige insert sa tanas sa ato wala nga lagad ka. Uy, nagsimba ka diha, ikaw ra ba sigilibak nila. Hindi mo mga ako ra day sigilibak. Ni-stop ka sa pagsimba. O diba? Kaning pulong, pwedeng tultol, pero pwede kong pahunong nimo. Kung dili pulong sa Dios ang imuhag yung sinsirong pamation.
Kabalo mo igsoon, sa panahon sa pagsimba, mangusog og online si Satanas. Na si Wi-Fi connection. Di ba? Kung na kay Wi-Fi connection, si always kang mag-online. Pero balitad kang Satanas. Every time nga naanay simba, mag-line on siya. I-on niya ang yang linya. Di ba? Kung naay on, pagbantay yun kay kang Satanas ng tingog. Just like for example, ngayon sa panahon sa Domingo magsimba na. Ngayon nga, ang imong love kunon, di ba? Makadong ka usaya na, wala kasulti ni mo ha? Pero panahon sa tilibog simba, ngayon Satanas, ang imong love kunon, napag yun, ang imong hugason, puro na i-on. Kaya di ba? Line on. I-on niya sa timpong musimba ng taka. Napag yun, ang imong aladtuon. Napabata diha? May ganit kay diri musimba ni Lanto. Napag yun, ang imong trabahoon. Napag, ang imong kabisihon karon. Napag yun, ang imong puson. Hindi sila kasimba kay ilang pusos kay. Napag yun, unya kay ang imong simbahan, layo man ang gilayon, bitaw sa di mo bato kay layo. Di ba? Isa tanas mag-insert siya o mga pulong, gabot niyang ipabati nimo para lang yun na di ka maabot sa simbahan. Amen? Ang Diyos igsuon, ganahan siya nga magpungko ka sa buot niyang papungkuan. And praise God, kay naakaroon sa buot gipapungkuan sa Diyos. Imin palapakin mong kaugalingon. And I believe na wala ka nagpungko diha kung dili ang Diyos mo nagpapungko nimo diha tod kay napati nimo ang pulong sa Diyos nga nihikap nimo. Simba ra gud dito. Amen. Muna pasalamati ang Diyos nga naabot ka diri sa maong templo. Palakpaki ang Diyos. Usara gyud katingog sa Ginoo igsoon. Pero kang Satanas binaghana, katong ngayon niya hugason, trabaho, aladtuon, gilayon, puro to ka sa Satanas nga tingog. Usara gyud kapulong ang ipadungog sa Ginoo nimo. Ngayon pud ang Ginoo na imo biya kong simbahon. Amen? Yes. Usa imong gisimba ang Dios, palakpaki ang Dios. And lastly, nga para mag-abot ka sa atong destination mo ning buhaton, walk with a purpose. Ang sunod na isgutan, di ba, leon, tapos kanding, tapos ang sunod is sunoy. Sa Bisaya sunoy, pero sa English, sa King James version akong gitan-awig suon is greyhound siya. Dili is siya gyud sunoy ato nasabtan sunoy is manok man kanang talari. Pero dili na siya maoy buot pasabot. Ang sa King James version, greyhound, iro siya nga pangayam. Dili na siya sunoy di ha, sa Bisaya sunoy man. Ang sunoy nila, iro. Sa ilang time, sa lain nilang termino nga gamiton sa sunoy, iro nga pangayam. Sa King James version, greyhound. Mao ni siya klases iro, nga kanang makita ni Stevie ba nga muapil sila og sports. Kana bang ikuntis siya og dalagan nga naayang amo gadagan-dagan pud while dalagan ang amo mudagan pud. Unya kato siya naay paagian sa iro nga dito siya magliko-liko. Ya pasulon siya atong murag tanil na dalagan sa kita manang kuana nga nagkuntis iro wala man ta diri sa Pilipinas ana sa gawas. Na sila kuntis sa iro dito nga pinakakusog ng dalagan ni iro. Kana bang muagi sa tanan natong paagian nga murag klase sa sports nga iro lang gyud ang nagdula dito. Di ba? So, ang iro nga iagi atong mao nga sports, dili siya makaabot sa ang destination kung dili niya sumayon to mga tanil nga iyang pwedeng agian. Amen? Naa siya pwedeng agian nga kung mulaktod siya, dili siya magkadaog. Pero kung musunod siya atong paagian atong maong klase sa sports, makaabot siya sa iyang destination. Buat pasabot ikson, walk with a purpose.
Imo yung maglakaw ka para maabot ka sa imong destination, doon na kay purpose. Kaya og dili ka makasabot, nga doon na kay purpose ang hitabo sa imong kinabuhi, mawala ang imong focus sa destination nga giandam sa Ginoo nimo. Just like for example sa Lida, ang testimony. If nag-focus siya sakit, tulog ka buok sakit, wala yung focus ba ya? Matod pa niya, matay malang bitaw ko. Kanin, wala ni higayon ng mudawat ko. Wa siya kabalo nga katong balatiana, gigamit sa Ginoo para makaabot siya sa patuan sa Ginoo. O rin nahimo siyang Christian tungod sa sakit. Amen? Sabtan mo na to. Muna kung walk with purpose ka, walk pasabot, sabto nimo nga ang tanang nahitabo sa imong kinabuhi, dunay plano ang Dios anak. Dunay purpose ang Dios na naabot na sa imong kinabuhi para gusto ang Dios nga itungtong kaning iyang buot paadtuan nimo. Hindi man taganahan aning purpose. Pareho ratong usa ka si pagulbol unsa man yung Ginoo hagot gihimo na ang kalubasa, gamay kayong punuan, ako kayong bunga. Ang usa pod ka pagulbol unsa man yung Ginoo ay nga kaning lumboy dako kay punuan, gamay man kayo og bunga. Wala sila kasabot sa purpose ba sa plano sa Ginoo. Nilingkod sa punuan sa lumboy, niadtong panahon na tinghinog sa lumboy, dunay galansiyang nga nanuka dito sa babaw. Pagtuka sa galansiyang, wa man niya napunggi tong bunga, is naatak, napunting ang ulo sa tigbagulbol. Nibuto. Kana ko sa, lumboy man. Insa, salamat Lord. Kaya kalubasa pa ning ibutang sa ulo. Hindi na ko kita ani. Salamat siya. Muna igsuon, tanan diay nga gihimo sa Ginoo sa palibot ug sa gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi, doon na plano ang Dios. Doon na tumong siya na. Na disgrasya. Na plano ang Dios. Kung ano disgrasya. Pagka mag-disgrasya na nalaga. Na ay mga trahedya nga abot sa iyong pamilya, na ay mga murag kasinatian ba nga murag para ni mong anong ni Lord na abot mo sa iyong pamilya na alaga ng dami ninyo. Na ay plano ang Dios. Siguro para gusto ang Diyos na makarealize ka nga naaday buot paadtuan niya nga di ka pwedeng manglaptod. Amen? Kaya kung di mo sabtan nga naay purpose ang Diyos, pareho ra kang Jonah. Si Jonah kung kasabot sa purpose sa Ginoo nga ang Ninibe iyang luwason ang mga tao sa Ninibe. So, kay wa man siya mosunod sa purpose Ginoo, ay sulod siya ilalom sa isda. Sabtan na ito, gisulod siya ilalom sa isda. Gihangkab siya sa ilalong sa dakong isda. Diba? It's like for example, putlan ka og trabaho. Na-purpose na nung iputlan ka trabaho. Usas mga purpose ana, posible nga ang Diyos gusto siya nga magsige na ka og simba. Ay putlan sa tikag trabaho na kurang wa na magatig simbahan, putlan. Simba na. Pero sige ra man kag trabaho, ang sige ra man kag simba na, bisag wa pa kay bisag lara kay trabaho, o di ka putlan. Isa di na maputlan. Simba gyud basta panahon sa itisilimba. Amen. Abi nimo ang walk with purpose kung masabtan lagi nimo nindot kayo ni. Ngano man, pag abot sa COVID, daghang nangalagan sa Ginoo. Nanugi na ito masabtan ang purpose Ginoo. Ano pala naman ang COVID? Di abot man yung COVID noon. Yang purpose na si Ginoo daghang mga lagan. Purpose na si Ginoo para sa imong balay, mag-study mo. Purpose na si Ginoo nga makabasa ka sa pulong niya. Kay magpuno naman yung imong balay. Kung kay di ka kasuroy, lalo sa Ginoo. So, kung naakay, masabtan nimo ang walk with purpose, makaabot ka sa buot paadtuan sa Ginoo nimo. Amen? Diyan si pamilya mo na yung buhaton. How to reach according to God's destination. Number 1, walk with focus. Walk with God's voice and walk with a purpose. God bless JDC family. Exodus chapter 23, verse 25 to 26. Ang pulong sa Dios nag-ingon sa verse 25, simbaha ako ninyong inyong Dios, ug hatagan ko kamo pagkaon ug tubig, ug ayuhon ko ang tanan ninyong mga sakit. Sa inyong nasod, walay babayi nga makuhaan sa iyang gisabak ug ang tanan makabaton og anak.
hatagan ko kang taas nga kinabuhi. So mao kini ang pulong sa Ginoo, makapamungko ta. And karon kabalo ko nga sa pag-ikan pa lang daan sa inyong mga balay, andam na ang inyong kasing-kasing o inyong huna-huna para sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So andam na ba? Matag-isa? Okay, so akong i-welcome ang presensya sa buhing amahan sa kinabuhi, Pastor Omar. Praise God. So, inay mo tapad nga salamat yung nagkita na punta. Nagkita na kita. So, ato ta sa word ni Lord. Worship is the greatest key of healing. Matod pa sa ibasa sa itong igsoon din. So, before ko mato sa pagsay sa igsoon, ako sa ipakita sa inyo ang mga verses nga atong kuha katukuranan. Kunya, mahangyo ko sa inyo kung sa inyong madawat sa pulong sa Ginoo is kinahanglan nga madawat na yung kasing-kasing. And dili ni ipagahay yung kasing-kasing doon kay pulong na yung sa Ginoo. So medyo doon ay correction kanatong tanan ng pulong sa Dios karon. And atong kuhaan o pagtulunan o atong basahon, akong ipakita nyo sa screen ninyo para dili mo makaingon nga tumo lamang na ni pastor. Dili naa sa bersikulo atong gikutlo nagikan to sa pulong sa Ginoo. So atong abaniro tulo lang ni kabog bersikulo. Okay, nakita ra ninyo sa screen. So ako lang basahon. Exodus 34 verse 7. Nahigugma gayud ako og nagatuman sa akong saad ngadto sa lilibo kakaliwatan og nagpasaylo sa mga sala o kalapasan, apan silutan ko gayon ang mga anak o mga apo hangtod sa ikatulo o ikaupat nga kaliwatan tungod sa sala sa ilang katigulangan. Sunod, Exodus 32 verse 35. Gipadad-an sa Ginoo og mga sakit ang katawhan tungod kay ilang gipahimo si Aaron og natimbaka nga bulawan. Sunod nga verse, last. Exodus 15 verse 26, miingon siya, kung maminaw gayud kamo, kanako ang Ginoo nga inyong Dios, og buhaton ninyo ang giisip ko nga matarong, og magtamod kamo sa akong mga sugo, magtuman sa tanan kong ipabuhat kaninyo, dili ko kamo kastiguhon sa bisan unsang sakit nga akong gipahamtang sa mga Ehiptohanon. Ako ang Ginoo nga nag-ayo kaninyo. Amen? So, number 1 nga rason igsoon kung anong midagsang ang sakit o mabalatian ba ang pagsimba og Dios. Amen? Dili na lang kong pulong Bible ang gasulti nga ang Dios magpadala siya mga sakit kung dili butuman ang tao sa iyang mga sugo. Kung ibaliwala sa mga tao ang sugo niya, sa sugo niya, simbaha ako ninyo. Kung ayaw kamo pagsimba sa laing mga Diyos. Diba sa gibasa nato sa Exodus 32 verse 35 nga gipadad-an sila sakit sa Ginoo tungod kay si Aaron gipahimo nila nating baka nga bulawan ug boy lang gisimba. Amen. So, katong bulawan nga baka, dito na sila nagyukbo, ay padalaan na si Ginoo og sakit. Padalaan na yun. So, mostly, ang mga balatian, ang kapasangin lang ining balatian ng nidagsang sa tibok kalibutan, Dios. Bahalag, masuko ka, musugot ka sa manili. Pero ang Bible ngayon, Dios ang nakaingon sa nidagsang mga balatian. Muna nga, atong tapikon karon, worship is the greatest key of healing. Ang gipangayo sa Ginoo, pagsimba, kay mo kini say dako kayo nga yawi nga makaabli sa kaayuhan. Sa simbaha ako ninyo, kay ako mo'y nag-ayo ninyo. Napabata diha? Karon, atong tanawan ang mga punto, kung unsay buhato nato, para makuha na to ang yawi sa kayuhan. Number 1, kinahanglan yung kang masilimbahon.
Kay kung mawala nimo ang pagsimba, ang ato mong kinabuhi, samtang natawag ni kalibutan na is mura tawag na nasulod sa usa ka kwarto ba? Nga anang kwarto sulod sa usa ka kwarto, daan ang gitagan-an og mga sakit ug balatian. Bali, ang atong mga kaliwatan, mga pamilya nato, katigulangan, is nagsalod tas grabing balatian. Unsay ingon niya sa Exodus 34 verse 7? Nagtuman ang Dios sa saad sa linibo ka kaliwatan. Libo-libo ka kaliwatan tumanon niya ang saad. Pero yan siya, katumusupak niya, silutan niya ngadto sa mga apo, mga anak, mga apo, sa ikatulo o sa ikaupat na kaliwatan. Bali, pila ka generation ang mulabay? 4 ka generation ang iyang hampakon. Now, kung naa kay lolo, naabot karon anak, naabot kay mama, yung abot karon apo, ang iyong pagyong anak, 4 kalinyada ang itunglo sa Ginoo. Kung sa hinungdan, pagsimba o Diyos. Sakit-sakit ni bulong na yung suon. So, kaya mo man itong naandan sa una. Pero, ang sakit, makaayaw. Amen? Amen. Kung makanugan ikag sakit, buot pasabot, buot ayuhon sa Diyos, ang imong kinabuhi. Okay. So, unsay, unang ayuhon na to, number 1, timan ini. Naghisgot sa diri og tubig. Kung simbahon na nato ang Ginoo, yun siya, hatagan ko kamo og tubig. Di ba ang tubig, muna siya pinakagamit sa tao? And kuha na ito background, nganong nigamit ang Ginoo og tubig. Doon kay from Egypt, gikan sila sa Ehipto, ang mga Israelita, niagi sila og wilderness, kanang kaminawan ba? Deserto. And sa deserto, walay tubig. Deserto god. Wala kayo tubig. And then, nibagulbol ang mga tao. Kung mo basaw sa Exodus 15, niyan dito nga, si Moises, gidala niya ang mga Israelita dito sa syudad sa Sur. Syudad sa Sur, nga wagyoy tubig. Naabot sila sa gitawag og Mara. Nabasa ko na Exodus 15, ya. Diba na isgutan yan, Mara. Ang lugar sa Mara, maura na ay tubig. Sa wilderness ba, sa kamangawan ba, ang lugar sa Mara mo na tubig. Pero, pag tilaw sa mga Israelitas tubig, pait kayo. So, munang gitawag sa Mara, tungkol kay ang tubig dito is pait. Moto, nag-ampo si Moises, gabugulbul naman ang mga tao, Moises, huwag man tayo tubig diri. Na tubig, pait man kayo. Ampo si Moises, Lord, ang makatauhan, kabatuon na nako. And ipakitaan si Moises og kahoy. Ang kahoy, giitsa ni Moises sa tubig, o ang tubig na himong maayo ng inom. So naayo ang tubig. Niyon siya, sa Exodus, kaniya itong ibasa sa Exodus na to, simbaha ako niyo kay tagaan ta mo og tubig. But pasabot, sa ilang time, ang tubig nila pait. Sa to pa, kung atong i-apply sa itong kinabuhing Kristohanon karon, kung musimba daytas Ginoo, ayuhon dahil niya ang atong mga kapaitan. Nasabtan ba na to? Bitterness becomes sweet. Ang atong mga kapaitan na naagian sa una, mahimong tamis na karon kung musimba kas Ginoo. Unsa may mga kapaitan nga itong nagian? Kanang mamahaw kag away, maniutog away, manihapog away, di ba pait? Di ba mo yung nasaunang paitan kinabuhiya o? Kaya di ba pait ng mamahaw, paniutog, panihapon ng away? O di ba? Pero sa diyang nisugod kag worship sa Ginoo, the true living God, imong yung gi-worship, nihinay-hinay o ka, kalma ang imong emosyon, dili na ka magkusog mga away. Pero samantalang, sige kag simba atong sa una, na silimbahon pa sa una, okay, dili ka kapugong sa imong emosyon. Ano man, kay katong silimbahon na manggod, mauto siya magtudlo nimo nga pabuhaton hinung kagautan. Di mo na, nga mo hinungdan ganis balatian, mao po hinungdan sa kasamo. Munang, ang instruction sa Ginoo is nindot kayo. Yun sa simbahan na gusto ninyo, di ba? Na nang iyong kapaitan, akong himuong tamis. Amen?
Ganahan ba ka nga ang imong kapaitan karon, naki kapaitan karon or kaniadto himuon yang tamis, simbaha ang Ginoo, ang Dios nga labing gamhanan. Nganuman, kaya sa Ginoo patamison ang imong mga pait. Kaya sa Ginoo patamison ang mga pait. Kung nakakaroon na agyan mga pait, pamilya nimo ba sigubot kayo, pait kayo nang ipaminaw nimo? Kaya na patamison sa Ginoo. Amen. Ang makapait sa kinabuhi kining walay sinimbahan. Mao nay makapait sa kinabuhi ang walay sinimbahan. Perting bubuta. Kaya wa nay sinimbahan. O pait. Di ba? Pait yun. Kaya sige kang kahutdan. Kining walay sinimbahan, sige yung kahutdan. O pait. Di ba? Kung malayo ka sa presensya sa Ginoo, daling mahurot ang imong panalangin. Sige kang kahutdan. Tanawa ra ang anak na nawala. Nagpalayo siya sa amahan na dato. Pag abot sa layo, nagkaon na nagpasaw sa baboy. Kaya ang malayo lagi ka sa presensya sa amahan sa Ginoo, dali kang mahutdan. O pait. Amen? Pagbalik niya sa amahan, nag-celebrate sila. Let's celebrate, let's party. Kaya nabalik ng akong anak na nawala. O diba? Sa ito pa, kung ibalik ka sa amahan, ibalik ka sa pagkamasilimbahan, ibalik ko sa Ginoo ang imong kanhin na nawala. O mas dungagan sa Ginoo ang imong nawala. Kaya mo man ay saan, simbahan ko, kay kanang tagan ka mo tubig. Ang tubig yung isigutan iksoon, kanang kapaitan nimo, himuon yang tamis. Amen. Amen. Magkamabaw gani dito sa siyudad Samara, ako ning lugar Samara ba. Naay tubig dito nga pait. Mao siyang gitawag og pait kay ang mga atabay dito magbawra. And sagad sa atabay dito yanangon. Matay lang yanang? Nakakauna mo yanang? Ang yanang pait na. So kung mabaw ang tubig, pait, mabaw ang atabay, pait ang tubig. Kaya doon man siya yanang. Pero kung lalom ang atabay, daghag tubig, simple, nitundag ang mga lalom, dito sa ilalom, disbabaw, okay kayong imno. Amen? Mabitaw na atay jar, mukuantag jar, kaya ka na muditso kag inuman ng tubig na lasos, is medyo pait, naman ay mga lalom. Sakol pa man ang mga lalom, ana. Ibutan ni mo sa jar, mutundag ko mga lalom. Inlamit na kayong imnon. Sa ito pa, kung mabaw day ang imong pagsimba sa Ginoo, magkapait ang imong kinabuhi. So kung palaluman nimo ang imong pag-alagad sa Ginoo, imo jong simbahon ng Ginoo bisag unsa ang sitwasyon, palaluman gyud nimo bahalag layo ng inyo ha. Magkatamis ang imong kinabuhi ug hasta yung pamilya. Inang tapad lang inay kagititon ba? Tamis kayo. Okay? Napabata diha? Kung musimba litas Ginoo, ang imong pait, himuon yang tamis. Na ato tas ikaduha. Dili lang kay tubig ang yang gisgutan, natagaan tag tubig siya. Tagaan pud kamo pagkaon. And ato na pong isigutan ang pagkaon. Kay dito man sila gikag Ehipto, abot sila sa kimingawan, na simple nakatultol sila atong pait na tubig atong lugar sa Mara. Karon igsoon kay katong napita wa mampuy kaon. Kay hawan good, wilderness good. So sige silang basol ni Moises sa Ehipto ba murag dagko kayo tong tuloy. Sa Ehipto sige betang galitson. Sige tang gabakhaw dito Moises. Samtang diri wala man oy. Wala daw. Abala mo unsay ilang gikaon? Sulod sa 40 ka tuig, mana ang ilang kaon. Gitaktakan sila sa Ginoo mana. Ay kanang yung pagpagulbul ba? Narao, itaktak na mo ng mana. Kada buntag manguha lang sila. Di gyud hago ang ilang pagkaon sa una. Kita mananon pa man ta. Og mais or humay, tulo ka bulan usa pa ka makaani sila kada buntag ani. Kay ang Dios ko'y ga-provide og mana. Bisag hawan kayo, walay katamnan, pero siging ga-harvest. Nga naman, kay nag-worship sila sa Ginoo. Insert igsoon, 40 ka tuig nilang kinaog mana.
Sadyang nakakaon sila mana, wa na sila ni reklamo. Pero sadyang wa pa sila nakakaon sila sa reklamo. Hay naman to mga isda, mga litson, hay naman to Moises. Pagtaktak sa mana, 40 katuig lagi. Satisfy sila. Amen? Unsa day kwaon sa Ginoo, unsa day bag-on sa Ginoo, sadyang musimba ta niya. Ang atong discontent become contented. Ang atong dili makontento sa una, himuon na ta niyang kontento karon kung musimba ka sa tinuod nga Dios. Di ba? 40 katuig kontento ra sila. Sama na. Kita manggani tulong gani ka lang, sige na bulan na. Pagkuha na punta-punta, oy. Di ba? Bisag lami kayo. Litson, pero stricte o kuan. Tulog adlaw litson, di ba mangita pug kaglaw oy. Ngano man? Tatay kinabuhi nga magsipal himbalki, intak dito. Pero sila mana ang ilang wow, 40 katuig mana. Managkaon? Managkaon? Mana ang ilang kinaon. Ang isigutan sa Ginoo igsoon, sa diha day musimba ta atong pagkadili kontento sa una, makontento na ta karon. Napabata diha? Sadyang gitagaan sila mana, nahilom sila. Wa na sila pagbulbul. Paghatag sa mana, hilom. Sayon na rin pahilom mo ng tao. Nagigutong. Kaon na. Di ba? Kung gutom ka na yung mga unang hilom, na yung kaon. Concentrate man sa pagkaon. Sila, pag-atak sa mana, hilom. Kapata diha? Kaning busog igsoon, dili tanang busog. Salimot na yung isulat noon. Na ay busog igsoon ang higutom. Na ay busog na makagutom eh. For example, busog na kakaispulong sa Ginoo, and dito simbahan magsigil na kagtabi. Makagutom na nimo sa espirituhan mo. Amen? Kinay mo tapat ayaw nagtabi ba? Eh para mabusog ta. Ayaw nagtabi ba para mabusog ta? Nga naman, kay o busog na kaspulong sa Ginoo, di naman kami na. Ay nakasabot na ko ana, sige na kong kabasa ana. Di busog na ka. Di na ka maminaw. Ang dili na maminaw, makagutom sa imong kalag. Amen? Nasabtan mo na to? Isa, tagaan ko ka mo pagkaon. Munang kana day maghilom, makabusog. So kay hilom mo sa busgon us Ginoo karon. Amen? Di ba makadungog tagkaon, mag-announce gani tagkaon is maghilom ka? Karong hapon dunay kaon, ha? Pero sa wa pa nag-announce, si kuan pag-announce ka, undo. Karong hapon murag na ikaw. Murag nang hinuman. Igsoon, ani atong pagkadili kontento gusto nang kuhaon sa Ginoo. Di ba? Sa una, lahi man atong kinaon. Mangaon matagtabi. Butag sayo. Sikuan ba? Nay. Dalag bayay lagi sila kahapon. Tabi na. Kinaon atong tabi. Kinaon nato ang pamalingkas. Sa una, di ba kinaon nato pamalingkas? Buntag sa pagmata na mo na makagwang. Lain kay mga pulong ang gawas. Buwasi mo na itong kinaon sa una. Pero sadyang ni worship ka sa tinuod nga Diyos, hinay-hinay nga giusog niya imong mga kinaon. Katong imong sig pamalingkas o katong kinaon imong sigig pangliba. Unsa na po imong kinaon karon sadyang ga-worship ka sa Ginoo. Kinaon na nimo ang pulong sa Ginoo. Every time na musulti ka, imo na ma-insertan og gamay na pulong sa Ginoo. Ay ayaw lang mo na brad. Kay ang Biblia ganingon, di ba? Imo na palakbitan og gikan sa Biblia. Pero sa una wa gi Biblia mag-apil. Wa gi Biblia mag-apil. Karon maapilan na nimo.
Ang imong kinaon sa una paglikay. O na mo ani halikay. Uy, nanas pasto, tago ta. Imong kinaon sa una o pampun, kamura na ba? Di ko ba mampu? O kinaon ang paglikay. Pero karon, dati ang isimba na ka sa buhi nga Dios, kinaon na nimo ang imong kanang dili paglikay. Pampuon ka, sige. Mana mo, kaya ampo na yan. Amen. Pero dili ka musimba sa tinud na Dios, perti pakalawangan ulang-una nimo. Lisod ka parehas tubangan. Amen. Pero karon perti pagkaanaw. Makabaga is naong ni pagkamasilimbangon. Bali ang imong kaulawan walaon sa Ginoo. Ang imong kinaon sa una nga paglihay, karon dili na kamulihay magpatara na kaspulo sa Ginoo. Ala sige wali na pastor, balag maigo ko. O patara. Pero sa una, sige wali. Mura apoy gigo. Di ba? Buat pasabot satisfaction ang niabot nimo. Dunay kontento kung musimba ka sa buhi nga Dios. Apa ba tadi ha? And muni napailain nga ayon sa Ginoo. Freedom from curses. Di ba? Sa gisgutan, dili lang kay tubig o pagkaon, yung pagod siya, ayuhon ko ninyo ang iyong mga balatian. Mga sakit ba? Ang illness o ang sickness, lahi. O kanang diseases o ang sickness, pareho. Pero ang illness, lahi sa disease. Kung magisgod ganit tag sickness or mga disease, kana ba mga hubag na maayura? Sipon, ubo, mga disease ang tawag ana. Pero kining gitawag og illness na ay espiritu ni. Nagikan sa atong katigulangan, bali nagkadina ni siya na espiritu nga if high blood imong lula og lulo, high blood pug ka. Nasabtan ba nato? Espiritu na nga ni-transfer ba? Kaya niyong doon siya, i-course ko, itong tungluhon ko, gikan sa anak, sa apo, sa ikatulog, sa ikaupat ng kaliwatan. So doon na spirit, ga-transfer ng spirito. Sakiton ng lulo o lula, sakiton po ng anak, sakiton po ng apo. Nasabtan ba na to? Lahi ang kuanoy, ang mga disease, maayon naman na. Kung nakayubag sipon, ayaw na tulukadlaw, palitan yung biogesic. Pero doon ay illness nga dili maayo. Ang makaayo lang anak kung musimba ka sa Ginoo. Amen. Palakpakin mo yung Diyos. Ang makaayo lang sa mga balatian nga gitawag og transferring of spirit nga diabetikon imong lulong lula, ikaw po diabetikon, maputol na kung musimba ka sa tinuod na Diyos. Putol na. Iyan ang putol. Kung na mga sakit ang itong mga katibulangan, diha na mo maputol kung musimba ka. Muna yan saan? Now, napa? Diba? Kung sa isagad sa mga sickness o disease na niabot na to, ang gamot ana, katapol. Totoo ba mo nga ang katapol makasakit? Bisan gani inang pulong nga tapol, sakit naman na. Kung tapulan kabot po sabot na kay sakit. Kinay mo tapal, ayaw tinapol ha. Diba? Sagad nga nung nagbalatian ng tao, tungod kay ganahan og dali, instant pa. Dili ganahan maghako. Just like for example, magsigi kag noodles, adali dugta ng tinahi. Si kagkaon o mga street food, na ang membro ni Reverend Bactol, kay tapulan kay mulunga, tapulan mo utang, ala magsige palit anang street food, kato ba mga sige ipaypayan ba? Abutag ito gabi mo na ikinaon, bangag ang tinani. Napabata diha? Bangag ang tinani. Ganun man, ganing mga dinalian, bungas katapol, muna hinungdan sa mga sakit. Naklaro ra ba? Naklaro ra. Mo bitaw nga sa ato kung i-apply sa atong kinabuhing Kristohanon, nagtuo ta nga healthy atong lawas karon. Apan kung sa espirituhanon tapulan ka, magkasakit ang imong espirituhanon.
sagad sa mga Christian is ganahang dali. Ay kana ragong dali ba ako sa di ba sa mong ingon ang instant dali ka magkasakit. Mo sa Christian pud na koy instant ganahan sila magampo katura yung amahan namo. Balik-balikon nga naman kapoy naman yung pagtuon og laing ampo. Napabasa diha? Ay wala na goy pulong sa Dios, wala na goy basa-basa ng Bible ba? Wala na goy bulong bersikulo. Ang ato lagi na makapungko ta, makapaminaw, makasimba, okay na. Muna sa mga taong takulan. Unsay maabot nimo igsoon kay nanana imong pagkinabuhi Kristohano, sakiton ang imong espirituhano. Sakiton. Amen. Pareho na natong gaampo kay takulan kay isa ba? Pilimiro, kabalo siyang Lord, ubanig ko sa akong trabaho, ugma, ikaw gyud manalangin sa akong lakaw. So, tulog adlaw, sige ito niyang ibalik, kitakulan ba? Mura yung iyang mahimaan ni Ampuwa. Ugma, Lord, akong trabaho, kung lakaw, imong panalanginan. Ya tungod ko siyang katakulan, tulog adlaw na nahimo. Isip, kay kaapoy naman. Ako do gani isulat. So, yung isulat, papel, ugma, Lord, kung lakaw, trabaho, imo kong panalanginan. Okay? Yan ang ibutang nito siyang katri. Pag mata niya, kitapulan kayo, di na mo bukas siyang baba, yan ang ditudlo ko yung sulat. Di ara, Lord. Yung lakaw sa trabaho. Pag kaong masunod mata, tapulan na po siyang tutudlo. Nakalimot man kay motor man ka mata. Dito, nagsakay na siyang motor. Saan na siya kanuna? Yun siya. Ay, Lord, oras kong katri. Tungos katapulan igsoon. Kini di ang katapulan nimog ampo makasakit sa imong espiritual. Amen. Busa ayaw pagtinapol at tugsimbahan ayaw pagtinapol. Pagbasa gaway po ayaw tinapol. Pag ampo ayaw pagtinapol. Kung magtinapol ka, imong espirituhanon mo na ibalatian. Amen. Napag yung igsoon, grabe freedom from curses. Gusto ang Ginoo nga makagawas ta sa gahong ba sa mga sakit. Ika-4, freedom from barrenness and have longer lives. Sa verse 26 niyon siya, wa gyud babae ninyo nga dili manganak. Versikulo 26 basa. Unya ang tanan niyo mga babae dili gyud makuhaan. Puro gidaw makaanak. Ang sikreto na iso sa mga dili makaanak. Kasi na yung mga wala makaanak, di ba? Kaya ilang matris sa problema ko na. Maunay ang pagsimba sa buhay nga Diyos. Kaya ulit niya yung tarong na matris. Katong matris nga dali rin mahabwa ng bata ba? Husgay na rayon. Dali rin makuhaan. Simbahang Diyos. Ano man? Freedom from barrenness and have longer lives. Ang but masabot iligsoon sa itong kinabuhi ba? Dili lang kay babae ang gisbutan diri. Ako ni iklaro ha. Ang pagmabdos diri sa mga minyo gyud. Basig na magmabdos diri. Gawa pa na minyo. Sa mga minyo ning pasabot diri. Nga tagaan gyud kag anak. Tagaan may anak na wa pa na minyo. Kananalo na minyo, kalanginan sa Ginoo. Napa? Ako na specific, sa mga babae yun, dili mga lalaki. Dili diyan na magdos ng mga dagugtiyan na lalaki. Tungkol sa panalangin ni Doble ni Tiyan. Dili na nagdos. Ikso, naghisgot ud ni, dili lang kay, kanabang nakuhaan, kinipulong nakuhaan, kanabitang, imuhang hinaguan na akay makita. Ang pagbuntis ng isgutan sa Ginoo diri igsoon nga kung musimba ta niya dili gyud ka makuhaan kun dili madungagan pa ang imong panalangin. Amen. Kanang pulong nakuhaan, just like for example, sa una nga pa ka masilimbahon sa Ginoo na kay datong sweldo pero dali ra makuha murag nakuhaan ba sa baboy pa nawala ra oy. Wa ko'y nakita sa akong sweldo, pero sa diyang nagsimba na kas Ginoo,
Gamay lang kay sweldo, kadaghang nakita. Nakapalit og TV, nakapalit og cellphone, nakapalit og suga, nakapausog sa balay. Muna gisigutan sa Ginoo, dili ginalitiral nga babae yung nga nakuhaan. Kita na nga kung musimba day taniya, kanang ato mga nakuha sa una, matingala ka nga, ang iyong hinaguan, gamay kag sweldo, daghan ka makita. Pero lahit sa una nga dako kag sweldo, wa yung kay nakita. Ang nakita nimo kagulyang ra, kagubot sa pamilya. Mura imong sige nakitaan. Ang imong sige kakitaan, sige ka hospital imong anak, sige ka hospital imong apo, hasta pa ikaw na hospital. Ang imong hinaguan tuwa sa hospital, doktor mo na dato. Amen? Kaya dili ba ka hospital lang man ay nagsimba sa Ginoo para lang sakit. O man nagsimba para lang sakit. O dili lang kunay sa atong hinaguan, hasta kung sa atong pamuhi. Doon na ba'y panahon sa iyong kinabuhi nga namuhi mo o baboy, baka, nakwaan ra? Para bang munas ginhawa ni mong kinumpay, pinasaw, imong gitong gihandong yun, kanina na yun yung anak ba? Uy, pagkaabot o 7 ka bulan, nakuha ra. Nakainumdum ko lang mama at papa, ang pasangin lang, kaya na kung eclipse. Agibing, eclipse mong gunay gahapon. Wa man nato nahapak og bulak ning baboy. Nakuhaan. Pero akong pasanginlan, dili eclipse. Walay pagsimba. Ako pasanginlan. Muna na ay nakuha. Amen? Sige kang kakuhaan ba? Sa una, sampol sa baboy, sa una manganak imong bigal og 8. Unya pagkasunod tuig ng anak 3. Kuhaan gyapon. Amen. Sa una ng anak og 2, pagkasunod tuig 1. Anak kuhaan gyapon. Pero lahi sa diyang ni simba kas Ginoo. Sa diyang ni sugod na kag alaga sa Ginoo. Kay ang imong 3 sa una nahimong 8. Amen. Palakpakan ang Dios. Muna iulit niya ang imong nakuha. Sa tagaan ko mo iulit ko na. Wa agyoy dili magnabdos diha. Ina yung tapad buntis ng ka. Tapos kagtiyan. Diba sa una, maghimo pa lang kagtangkal. Tuwa na, nagkirig-kirig na itong mga baboy. Nakagi silang mama, anak. Mama sa papa, 8 kabuk baboy. Uy, naghapot pagbala, suminto lang. Pasuhol yun. Pagkauban, nangakirig ang mga baboy. Wa pa na humaning tangkal. Huwag pasabot, nakwaan. Dalit yun ang tunglo. Kung dili ko tamusimbas tinuod ng Diyos. Amen? Pero salamat karon igso na hinumduman ako. Salamat kay karon panahon na. Tur ka duna nay gidubol sa Ginoo. Ang sa una gamay pahantod ni dako siya ug muni may tabo sa inyo ha. And I believe nga sa una gagmay ang imong panalangin niabot hantod magkadako na siya. Amen? Kay sa una igsuot magrilo ra ko ako sa taguan. Magrilo ko sa una katungtag sa gatos. Sa gatos ba tong pero karon igsuot nagarilo na ko kinsigil. Kopit na ako ni igsuot. Dugay naman ito ako ningi kuan ay regalo ani dugay naman tani. Pero kay dako man god nya liwan ko. So akong gipausog sa tanhay atong Birnis muna na insakto na siya. Grabe. Sa una mag-cellphone hinatag puro. Kung magulang matag, hinatag kita ng mga cellphone. Pero salamat sa Ginoo sa miyagi si Mana. Di nakapalit gunig amo agyon nga kwarta. Kulang lang piso para sa isgil. Muna ang gigamit karon sa pag-video. Ato pasalamatan ang tunggoy ng Diyos niya. Muna akong pasabot ba? Nga ang gagmay nimong blessing sa una is magkanagko. Sa diyang worship ka sa Ginoo. Dili kayo nag-cellphone ka, touchscreen, kunya pagkasunod tuig ka ito ng 3350. Pirti ng lahina ito. Pirti ng lahina. Kailangan nag-touchscreen. Diba? So, kana di ay pagsimba ni Mos Ginoo, ang idugang anas Ginoo, daghan kayong madugang. Pero, bantay ni so, bantay.
Karon kay nagisigot ng blessing, kabalo kong panalangin sa Ginoo, karon ay bantayan nato. Sa ato mga blessing adunay testing. Kay ang testing himuon yang testimony. Dili makumpleto ang testimony kung walay test. So, mahimong makatestimonyo ka sa mga tao kung niagi ka og testing. Muna kung nakay panalangin karon, dili na ikalimod duna kay mga testing anak. Pero sa mga testing ay murawat, simbahan gyapon ang Ginoo. Amen. Sa ato paigsoon, kini day pagbuntis siya, magbuntis. Ang sa may tabuhin sa ating apres na ginabuhi, mabuntis na imong bulsa ba? Kung masilimbaon ka sa Ginoo, magtibarak na imong bulsa. Amen? Ang imong pitaka ka tibarak. May pulong tibarak. Ano magdili, mapiko ang imong pitaka kumus kabaga sa kwarta. Muna sa pagbuntis nga gisigutan sa Ginoo, ang kumusimba na itaniya, why makuhaan ninyo, mapunan Ginoon, kana yung pitaka, kana yung sudan ng bugas, tampok. No, tanaw kasi mong sako, no, naniwa ang mong sako. Sako rin kataas, dahil nalunoy rin ay, kawa rin sulod bugas. Pero karon masilimbaon ka, katibarak ng sako eh. Tulid kayo ng sako. Lapagan Diyos, anak. Napa? Kabalo ko nga itong mga pangandoy, gibuntis na nimo, imo na nang gisabak. Isa may nangandoy og negosyo, dira isang gamot. Gasabak ka. Isa may nangandoy na iyang pamuhi, mga baboy, manok, isa nandoy ni kanding. Gasabak ka. Imong pananong, gasabak ka karon. Kabalo ka, kung sa bitabo ini, gusto sa Ginoo nga nang isabak, mugawas yun na. Amen? Mugawas na, basta masilimbahan ka mo ng atong sibahan, gasabak na. Ni ubay-ubay naman tabuntis ng ikay na itong simbahan. Upuswak na ginion niya. Kung magtukod tagpag kong simbahan. At uglapa ka ng buhay na Diyos na. Napag-inigsoon, last lang na ni. Ayang gisgutan, tagaan mo kamong taas na kinabuhi. Taas na kinabuhi kung musimba ta sa Ginoo. Si David namatay sa kabulangon. Nindot kayo na tigulang ta, no? Nindot ta na ba, no? Mag-edad o rubinta, kabalo pang udula basketball. Wapil pag marathon, yan rubinta na edad. Kay sa unang panahon, 600 ang edad ni Noah, gapanday pag-arka. Kabalo pang upanday, 600 ang edad. Kita karon lusod man tag kaiguan ng lansang. Kung naigay na diri ko sa gatos, saan may lansang ini eh? Kamot na nadukdukan. Hinungdong kas pululo, papaman sa iyo sa gatos, si Lolo Vicente. Bless kayo sa kinabuhing Lolo, kay upat na ka-generation na abtan niya. Bali, na ako'y igsoon, sinong huli, gatong magulang, naasay anak, nga nanganak ko, bali ang anak nung huli, nanak ko'y anak, so apo na yung huli. Sa to pa, lolo na sinong huli. Sinong huli, na ko'y papa si Bito, Papa Bito. Duha na kabuk lolo, katong bataa. Si Papa Bito, napampo si Lolo Vicente. Tulo na kabuk lolo. Pagkalindutan, no? Nga magkita pa kasi mong upat ka generasyon, tungkol sa iyong pagkamasilimbangon sa Ginoo. Makataas o kinabuhi ang pagkamasilimbangon sa Ginoo. Moda dili kalimod na si Lolo taas o kinabuhi kaysa una bato bisita sa samong balay magsigi mi kataw-anay. Padahon na magampo sila sa gabi gabi magampo sila. Lord, palangin ni mga Israelas pamilya, sige kung agok ko kung katawa dito. Sige kung agok ko katawa. Pero grabe na taas yung kinabuhi siya. Muna ako na puro yung katawan. Igsoon, simbahan yun ang Ginoo ganahan kagtaas ang kinabuhi. Amen? Bugha pagkahoy, nangabo pa. Grabe. And lastly, sa kasturya ba? Doon kabuk tigulang nagjalibi. Pertinit yung gulanga, doon lang sa gatos. Yang sweet kayo sila ba? Pagkatigulang. Nangaon sila, ang lalaki, walang mukaon. Ang babae ng gulang may nagkaon. Gipangutana sweeter, no? Aulo. Ganong mangwa magkaning kaon. Imo man jo, ipalangga gini mo bayo ni si Lula na.
Isa ito pa ni sa lolo, usara mo gud among pustiso. Ganahan pa ka nga mag-usara mo pustiso tungod sa kagulangon. Simbaha ang Ginoo. God bless Jalisco family. Worship is the key of healing. Bible sa inyong mga kamot, palihog i-open, i-abli sa Salmo 23, versikulo 1 hangtod sa 4. Salmo 23, verse 1 to 4. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay, ug walay nakulang kanako. Gipapahulay niya ako sa mga lunhang sisibanan, ug gitultulan niya ako sa ting-aw nga katubigan. Giligon niya ako, o gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon, tungod og alang sa iyang ngalan. Bisan pag maglakaw ako sa ngitngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok, kay nag-uban ka man kanako. Gipanaligdan mo ko, pinaagi sa imong sungkod ug bunal. So this is the word of God. Makapamungko ta, o dili ta maglangan, atong i-welcome ang presence ni Lord sa kinabuhing Pastor Omar. Ngayong gabi, Jalisco. Psalms 23. Okay, Psalms 23. Pinaka-common nga bersikulo o kanunay natong ginimorya panahon sa ato ang I know nga naay sige kami memorize ani. And mostly sa mga pastor sige na mo ning ginimorya tungod kay kami as mga pastor mo niya nga mo ang dako kayo nga impact gani nga bersikulo o chapter. Kay ang atong Dios mao ang ato ang magbalantay. So, ako nisang gitaytulan, how the shepherd lead his sheep. Giyon sa pagbalantay, pag dumala ang iyang mga karnero. So, unang-una, verse 1 ta, matod pa niya, the Lord is my shepherd, I shall not want. O sa Bisaya pa, ang Ginoo maoy akong magbalantay, wala gyud makulang nako. So, atong katunan karon, sa atong kinabuhi, dunay panahon nga nagtuota nga wala na gyud kulang nato. Karapat ang pulong nga insakto na gyud ni. So wala na nakulang. Pero doon ako'y panahon nga bation nimo nga pag-angkon nimo ana mga butanga, just like for example sa imong una-una, if maangkon ako ning butanga ug mananalis kong kamot, sigurado gyud ko nga wala na gyud kulang nako. Pero pag abot sa imuhang kamot, sa butang imong gitinguha, still naagapoy kulang. Makabantay ka na, no? Bisan sa mga batanon, no? Maguyab. Kung ako dyan siyang mauyab, wala nagyoy kulang. Murag hitso na ang tanan, kung siya'y akong mauyab. Kung mas siya'y akong mabana, siya'y akong maasawa, murag okay na yun ang tanan. Wala nagyoy kulang. Diba, murag atong una-unaon ba? Kung naalang yung ko'y daghang kwarta, murag okay na yun ang tanan, wala na kulang. O maayo yung kus kong balatian, murag okay ang tanan, wala na yun kulang. Diba? So, daghan kayo tang nang labay nga una-una nato nga if na ako ani, syaro o kulang pa ba yun? Sigurado kung wa na yun makulang ani. But still, gibati nato nga pag-abot ana, aga po'y kulang ngayon mong ipangita. Mao ba ito ang experience po? Mami batani? Isag daghan ka kwarta, pero murag na something kulang yun. No? Nalipay ka rin adlaw, pero pagkauman, ano po'y something nga, pero wala mo kalipay gapon. Diba? So, dinhi makatunan natin kagabion, kung unsay gyo'y
kalugdangan ining shepherd kada bang magbantay nga niyon si Salmista David nga awa na gyud nakulang ako. Ang background igsoon si Salmista David nakaingon siya nga wa gyud nakulang niya. Di ba? Niagi man siya og pagpakasala. Niagi man siya grabing sala. Pero aning bersikuluhan nakaingon siya, wa na gyud kulang nako. Pero kung imong tanaw ng iyang background, nag-agi siya og mga kalapasan, mga kasaypanan ba? So, dinhi siya nakaingon, dinhi siya nakaamgo, nga sa iya rin kinabuhi, bisag nakaagi siya sa mga kalapasan, atong tayo mga nagbuhat sa murag na kayon sa insakto na yun eh. No, nakakabit siya ni Batsiba, sa iyang una-una, insakto na yun kung himuon. Ako yun ang ipapatay si Uraya, so insakto yun ako himuon, para dili na yun ko mahibawan. So nasa yung una-una nga, wak na nakulang, insakto na ang tanan. Ba't gibati niya sulod nga? Kulang. Dunay kulang. So ma-experience mo na nato. Muna gining kagabion, medyo seryoso ang ato ang pulong karon. O akong ipangay sa atong buhay nga Diyos nga, kini mga pulong nga ato na nung karon. Medyo sakit ni siyang nawaton. Tod kay atong hisgutan karon ang tulo ka sakit natong dawaton sa tawanon. Nagtuo ko nga kining tulo ka buok pareho kita aning masakitan. Ikaw ug ako pareho ta masakitan aning tulo ka butang. Pero mo ay gamiton sa Dios pag lead nato. Og ang dili kadawat nato ini ang atong tawanon. Muna akong hangyoon kamo, ikaw ug ako nga atong isa atong tuong kamot. Pwede bang isa atong tuong kamot? O atong mga muyo sa itong abuhi nga Diyos, nga kung unsa man ang mga pulong nga madungin mo ni kagabion, kay tulong mo gini kasakit, atong pangayon sa itong buhi nga Diyos nga, makadawat ang ato ang kasing-kasing mga ato ang una-una atong tawanon. Tug kay mao ni ang atraka sa atong pag-alagad. Nga kung mao ni mudaog ang atong tawanon, dili ta magmalapuson sa tanan atong mga plano sa atong kinabuhi. Noon, ang Dios may maghatag natong karon kasing-kasing nga makadawat buta. And salamat sa tanan nga nag-isa. Lord God in heaven, salamat Ginoo sa imong panahon nga mihatag kanamo ni kagabion. And Lord, nasayod ko nga ikaw ang great shepherd sa among kinabuhi. Pero ini kagabion Lord, among i-ready ang among pagka-sheep, ang among pagka-karnero, tungod kay ikaw ang magbalantay sa among kinabuhi. Kung hisgutan na mo karon ang walay na kulang, dinhili mo ipaday ko Dios kung unsa gyud angayan, unsa pay mga kulang namo. No sometimes Lord nagtuo mi nga insakto nami sa imong tubangan, pero dunay something kulang. Munang o Dios, ikaw man ang among great shepherd, nasayod ko nga imo kaming sangkapon nining kagabion sa imong mga pulong. Ipaubos Ginoo nga matag-usan ang kasing-kasing una-una nga imo nang gikuha Ginoo kasing-kasing masinupakon sa iyong pulong. Ngayon kasi yung pulong sa Isaya, nga imo namin giislan ug bagong kasing-kasing. Ang kasing-kasing namong gahi imo nang gipahumok Ginoo Amahan. Muna nasayod ko sa tanan na nag-isa karon. Makabaton kami Ginoo kasing-kasing ang mudawat nimo. Tungod kay ikaw among shepherd Lord. Salamat ini kagabion. In Jesus Christ we pray. Amen. Okay. So, dunay sakit igsuon nga nagtuota nga dili may maka-insakto na to. Pero dunay sakit ngayong pamation, pero mo'y maka-insakto di ay nato. Nga mo kayong ta, wala di makulang ako. Wala gyud tinuod tay makulang kung madawat nato ang sakit. Amen? Because sometimes maguna-una ta nga dapat ang akong magsigig kadungog, ang arang siging dasig, sigirang katawa, sigirang kanang nindot kay mga pulong nga dili ko maigo. But bisan sige kadungog ana, sige na kang nakadungog kadasig, sige na kang giwalihan kalikon, sige na kang nawalihan og kalipay og sa mga sapiring na walihan na ka, but still naikulang. Mapil na nato. So dapat gay mudawat pud taong mga sakit kay para makumplito ang kaning gitawag og walay na kulang. Kay dili dia makayunta nga insakto ang timpla sa kit
O sa unsa bisang luto ni ta, wow kanindot sa timpla sa utan. Kalami awin sakto gyud kayo ang timpla. Pero ingon ti ka ug wa nay kalayo, di gyud ta makaingon nga nindot kayo ang utan kung wala sa niagi og kalayo. So in short, ang factor niyang gigamit, apil ang kalayo, apil ang sakit kayo, mao nahimo siyang lami kayong timpla. Ba? So sa ato pong kinabuhi, dili tanan madungog nimo, sige rang dasig o kalig-on, kalipay, panaghiusa, but still, padunggon po ta sa atong buhi nga Dios o mga sakit kayo mga pulong. Kay mo ni ang gigamit niya from the Old Testament, prangka siya. Musakit, ang sakit kayo mga sulti ngadto ni Moises, ni Aaron o sa iyang mga katawhan. So nining kagabi dunay tulo ka sakit nga dawaton sa imong tawhanon. Pero mo'y gamiton sa Dios pag-lead nimo ug nako. Number 1 nga pinakasakit dawaton sa tawanon. Yun sa niya pag-lead ang iyang mga sheep ato sang background. Ang pag-lead sa mga shepherd sa una sa mga balantay sa karniro sa unang panahon, tun-an nila ang karniro o pagpamati sa ilang tingog. Una nga buhaton sa shepherd kanang magbalantay sa una, sige silang magpadungog og tingog sa maong mga karniro. Kay sa dihang maanad ang usa ka karniro sa ama karniro panon man, sa dihang maanad sila, magpangita sila sa tingog sa ilang magbalantay. Kaya itong kanon ha ang background, mo ni ang pag-train nila. That's why kung usa ka kasiperd sa una, kinahanglan nga tabian ka. Kinahanglan nga bisan ikaw ra usa magsulti-sulti ka. Imo sulti-sultian ang mga karniro para nga maanad sila sa imong tingog. Ngano man, kay ug magminggol sila sa laing mga shepherd, magminggol sila sa laing mga karniruhan ba? Kay daghan man jud nagkarniruhan sa una, edi magkaabot sila sa usa ka lunhaw nga mga sibsibanan, mag-mix ang mga karniro, magka-mix ba? So ang ideya sa mga shepherd, kay na-train man nila ilang karniro sa ilang tingog, na sila yung tingog na ipadungog, na ang mga shepherd, muduol nila. For example, na-mix na sila dito, di galibog na to, kay daghan kung kayo, pareho rag kulon, libog na ang mga shepherd. Pero, para nga masiparate ang mga shepherd nga iyaha, ang mga karniro nga iyaha, doon na sa tingog na ipadungog, nga para muduol niya ang karniro. At, di ba, sa mga hayupan, kung nakay tingog nga ipadungog sa mga hayupan, muduol sa nimo. Just like sa iring pa yun, ming! Muduol na yun, iring. Di ba? Na sila tingog nga gipamati, nga umadungog nila ni, at tintig lang nalunggan, ako giron, gitawag giron ko aron, o dolay ng iring. Pag yun mo sa iro, tuy! O dolay ng iro. Pag yun mo sa baboy, di! Di ba? Imagine mo? Maminaw ang mga hayupan, dahil sila itunong nga, gipamati. What if ang baboy mong giyo, ming! Mudool ba ang kuwan? Baboy? Dili, oy, naan sila ikaong klingon nga, tunong nga gipili ra. Ang iring, pag ino yung ming, wag yung irong nidool niya. Bisan pa nga diha ang iro galubog. Yato dito slayo ang iring. Pag ino yung ming, katulad yung iring mo budool ang iro, galubog ra. Kaya naan sila ikaw galingon, nagpangita na tuno. Sabtan ba na to? That's why ang mga shepherd sa una, train gud nila ilang karniro sa ilang tuno, sa ilang tingog. Nga, o katong mga karniro nila, makadungog sa laing magbalantay, ito ako laing tingog dito, mo singit na itong magbalantay dito, dili ito manalinghong ang iyang karniro dili. Kaya lahit mang putog, gipamati itong mga karniro dito, naman puti ilang kaugalingon nga pamation. So, masiparit sila. Di ba? So, number 1 na, gamiton sa Ginoo pag-lead sa iyang mga karniro. The shepherd lead his sheep by his word. I-lead sa Ginoo, i-lead sa magbalantay sa karniro, ang iyang karniro, pinagis iyang tingog. Sa iyang tingog. So, kung natin apply sa itong kinabuhi karon, i-lead ta sa Ginoo, pinagis sa iyang pulong. Now, og dili ta mamati sa ang pulong, walay mag-lead na to. Lahi ang mulid na to. That's why nakaingon sa Salmista David, why nakulang nako? Kanon kay isang why nakulang nako? Tod kay namati day siya
sa pulong sa Ginoo. And siya, kung mamati na ko aning pulong sa Ginoo, why not kulang na ako? Anong wala? Magligay ang Ginoo pinagi siyang pulong. Matod pa sa mga bersikulo, tultulan niya ang karnero, paingon sa lunhaw sibsibanan, o paingon po sa tinaw nga katubigan. Ligunon niya, o iyang ilid. Grabe. Dili basta-basta ang paglid sa karnero sa unang panahon, daghan man kayo. So ang iyang ideya, tuno lang, nasa tuno nga paingon sa atabay. Doon nasa tuno nga paingon sa sibsibanan. Diba, sa baka, magpainom ka, magkuhan kag balde, at wala pa ng baka, di muamba ka ba? Dumulay ng baka, kaya painom nimo. Naan sila yung mga tunong ipanungog nga, painom sa tabay, painom sa sibsibanan, inana ilang pag-train sa karnero. So inani gustong ginabuhig soon. The Lord is our shepherd, wagi makulang nato kung kita magpalit sa iyong pulong. Kay sakto man tanan yung pulong. Amen? Sakto man tanan. Mauni makapain-sakto nato sa atong mga sayop. Ang atong mga sayop sa tubang sa Ginoo kulang yun na. Pero that's why yun si David, the Lord is my shepherd, I shall not want. Maudi ay. Kaya ang pulong na si Ginoo yung pamation, grabe na ate tanan ang pulong sa Ginoo ko. Maghisgot ka og sala, maghisgot og kalampusan, maghisgot og kalig-on, maghisgot og kalipay na tanan. Sa pulong sa Ginoo nabasa nato, di ba? Naaga tanan ang tanang instruction. So why na kulang na inaanya tanan. Pero pinakasakit nga dawaton sa tawanon ang pulong sa Ginoo. Amen ba? Atong tawanon muspak-supak ka. Di ba? And makarealize ta nga dunay panahon nga sadyang nagpataas ka ba? Ikaw o ako nagpataas. Sa imong una-una diya nga time na nagpataas ka, na-feel na nimo nga insakto na gyud ko. Sakto na gyud akong napamulong niya ba? Pero pag kahuman nimo sulti, niabot ang pagmahay. So naay kulang. Na-feel nato ang kulang. Ikaw ako maka-experience anak. No, during sa time katong hinugdan pa nako sa Baita Plus, nga na-action migsukol ni Reverend matungod atong Baita Plus, na-feel na mo duha nga insakto mi sa pagsukol na mo. Pero na-realize na mo, doon na may something in the Lord. Di naman ni maayo. Napabata diha? Naay time nga magtuo ta, nga insakto na ta sa ato ang gipanulti o gibuhat, pero pagkahuman ni mo buhat og sulti, dunay lain nimong gipangita, dunay kulang. And ikaw ako maka-experience ana kung nakaagi ka. O, di ba? So, muni atong karon ang pulong sa Dios, kinahanglan mo ni mulid nato para wala joy makulang nato. Wa pasabot pakoreksyon das pulong sa Ginoo parang walay kulang. Amen. Muni ang paglid sa una sa mga karnero. Ani kaduha igsoon nga paglid sa mga karnero. The shepherd lead his sheep by his rod. Matod pa sa mga bersikulo, giprotektaran daw niya ang mga karnero, pinagi sa iyang bunal o stop, bunal o sungkod. So, ikaduha, gilid niya ang mga karnero by his rod. Na kung sa may application ng rod, ang bunal, mo gini ang galamiton sa magbalantay sa karnero, mo gini ang duha niya kabuk idala-dala kaning sungkod o bunal. Kaning sungkod mas mababa, ang bunal mababa sa sungkod. So, every time nga tudluan niya ang iyang karnero, pagkamati siyang kanang ipadungog nga tuno, kunya ang karnero mulimbag-limbag, kaya na may mga karnero nga mga bugoy po kayong mga karnero, o dili mamati sa magbalantay. So, muto yung gamiton to bunal. Yan yung anaon dito. Yang itrin o bunal. Para nga muupoy ang karnero. Ang karnero dahil mabunalan, muupoy. Kabantay kang iring, yung palpalo ng tiko ko na yun ang iring. Ang karnero mapalpalan, mabunalan, mukuko. Upoy na kayo. Muna nga di gid mawad-an sa una ang mga balantay karnero, di mawad ang bunal. Kaya mo'y makapaupoy sa karnero. Di ba? So kung atong i-apply itong ginabuhi karon, sakit inawatos itong tawhanon. Kung saan na yung grad, bunal. O sa itong Kristuhanon pa, bunalan sa Ginoo
ang magpabuyag. Ikaw ug ako, pareho tang mabunalan kung magpabuyag ta sa iyang tubangan. Kay naman sa irad. Kabalo mo sa irad niya gidaladala. Bunalan ka niya balatian. Bunalan ka niya disgrasya. Bunalan ka niya sitwasyon nga samo kayo mo sa iyong pamilya. Muna yang gamito mga bunal. Bunalan ka o kadang miserable na kinabuhi, murag na ipaglaom, pareha sa prodigal son nga ni palayo sa iyang amahan, o gibunalan dito kagutom, kaon lagi ka og pasaw sa baboy. So mo kay gamiton sa Ginoo nga bunal nga ni upoy ang prodigal son. Di ba ang prodigal son anak nawala, upoy lagi. Parehas karniro, mabunalan, upoy man lagi. Butangan kay balatian, ampo lagi. Napabata dia ina yung tapad na ayaw nagpabutag na balatian. Pag butangan kisgrasya, Lord, salamat. Pero ato pa disgrasya, wag yun nagpapasalamat. Grabe na. So, naay mga panahon nga gamiton sa Ginoo ang iyang bunal para muupoy ta. Sakit, di ba? Sabi mo sakit bining mga bunal sa Ginoo kining kasamo. Sakit kayo ni nga dawaton sa imong tawhanon. Pero gigamit na sa Ginoo para mabalik yung kanya, malid yung kanya ba? Kanang madumalahan yung ka niya. So kung nabunalan ka, salamati ang Ginoo nga nabunalan ka. Kay pagmahal nas amahan nato langit nun. Wa gyud amahan nga dili mo bunal sa anak niya gimahal. O dili na niya mahalon, pasagdaan lang niya way bunal-bunal. Pero gimahalin mo imong anak, Allah, balipani ko nagbunal, kay gimahal ko na yung anak. Ikatuloy, son. How the shepherd lead his sheep. The shepherd lead his sheep by his staff. Staff. Sungkod. Sa akong pangalan may sige Ginoo, sa mo yung staff. Nga nanamang tay rad, nanamang tay bunal, ngano ni gamit man jud kag staff. Unsa mo jud gamit sa staff kaning sungkod. So akong kuha meaning sa Miriam dictionary, ang staff sungkod gyud siya sa Bisaya. Pero naila yung meaning sa staff. Kana bang kuan ka employee o matawag mga staff, sample like kumpanya nya naa ka diha trabaho, gitawag kag mga staff o kanang sa eskwelahan usa ka mga maestra. So ay mong principal na ilabaw nimo, so na under ka sa mga principal, so ikaw gitawag ka og staff kanang kauban o mga ginsakpan. O adto ta sa gobyerno kaning sa traffic enforcer gitawag sila mga staff sa government nga doon na sila authority nga bisag misimos kining tanawon ang mga traffic enforcer pareho ra na to misimos kining tanawon, pero dili ka basta-basta ang mga dato ang naglapos kung anaon na sila sa traffic enforcer parahon. Og gyud ka ana mo to naman na sila authority, pag ana pala silang kamot authority na gikan sa gobyerno. So inana ang pag-lead sa Ginoo igsoon, the shepherd lead his sheep by his staff. Sa iyang sungkod. Gawas ng bunalan ni igsoon, ang usay gamit sa sungkod sa una, sa mga balantay, iyang gamiton na iyang sungkod pag-remind sa mga sheep nga dihang dapita na ay lubang. Medyo taas pa ng sungkod kaysa bunal, so if maaksyon og ikis o mulihay ang mga karniro tungos kadaghan, ang katong magbalanggas karniro, iyang buhaton is iyang iyana ang sungkod, ipakita sa mga karniro. Di pagkakita sa sungkod sa mga karniro, di mutarong na ang mga karniro og lakaw. Subay sila. So iakson na siya anak para mahadlok ang mga karniro, di mutarong sila og lakaw. So ang sungkod doon na siya authority nga gikan sa shepherd. Karon atong waan gyud og lalong nga meaning ang staff. Ang staff sa laing pagka pinulungan sa English gitawag sa scepter. Scepter. Gigamit ni siya sa panahon ni Haring King Artaxerxes. Katubang nahimong queen si Esther. Diba si Esther nahimong queen? Doon ay panahon nga ang hari King Artaxerxes
ang iyang mga ginsakpan tanan, naa siya gikuptan nga skipper, mura siya og staff nga kung dili gunya ipatawag ang mga tao, aw kana bang dunay moadto siyang palasyo nga dili niya patawag, automatic patay. Munay balaod. Gawas kung iyang kuptan na tong iyang skipper o katong staff. Kung kuptan ganito niya, din iana sa tao nga moadto siyang palasyo, iana niya, din kuptan ato hikapon sa tao nga nibisita sa palasyo, buot pasabot ana, kantahan na, dili pat yun sari. Kung iyahatong, iana tong skipper. Pero kung dili to niya kuptan, kunya ni anha kas palasyo niya, automatic patay ang madto dito. Diba sa storya ni Queen Esther, gapuasa siya og 3 days kay para bisag dili mo patawag, kaya ako sa ipatawag sari 30 days wa sa ipatawag sari. So yan huna-huna, if muadto ko dito, nya ang balawod ining dapita, muadto ka mula ipatawag, automatic ang patay. So puasahan ni Queen Esther og 3 adlaw, pag humanag puasa, gapabulubantang sa dito sa iyahang gawas sa iyang balad, bantang-bantang siya. And then, aton po nga, ang hari, nagdungaw-dungaw po siya palasyo, di nakita si Queen Esther, gikamay niya. Gikamay. Yung pagdungol ni Queen Esther, gikuha niya iyang staff, ang iyang skipper, o gipahikap niya ni Queen Esther. Ba't pasabot, protektado na si Queen Esther. Dili na niya patyon. Di ba? Staff pa lang to. Ang staff, dunay authority para maprotektaran ang tao. At tutas time ni Aaron. Ang staff ug sungkod sa Numbers chapter 16 about 17. Ang sungkod lang ni Aaron mao'y gitubuan og almindras. Diba? Gisulod tong 12 ka sungkod. Ang mga tribes sa Israel sa una dili mawad-an og sungkod. Kada banay, kada pangulo nila naay sungkod usa. So gihangyo si Moises, kanang 12 ka banay ba sa Israel? Pagkuliktaan ng kada usa ka buksungkod, i-apil po ang sungkod ni Aaron. Unya isulod dito sa arkas kasabutan. Unya pagkaugma tanawa. Kung ang sungkod gani manalingsin o mamunga, maunay akong pilion para may mag-lead sa templo. Di pagtanaw dito, pagkaugma ni Moses, uy agang Aaron man na sungkod na nalingsing o namungag almindras. So gipronounce ni Moses nga si Aaron maoy mulid, maoy mo kana modumala sa templo ug ang iyang mga kaliwatan, itong mga pari, mga libita, sila na nakasign dito. Ang balaod sa Ginoo, si bisan kinsa nga muhikap sa mga balaan butang gas templo, gawas nilang Aaron ug iyang mga kaliwatan, automatic patay. Grabe ang instruction sa Ginoo. So ang sungkod nagrepresento sa kinabuhi ni Aaron. Buot pasabot, si Aaron usa sa mga staff sa Ginoo nga iyang gamiton para ang authority nga gihatag sa Ginoo ngadto niya walay lain nga basta-basta anang mo ilog. Diaw mo na nga ultimo rang anawon nimo ang arkas kasabutan, katong si Usa yang giana patay siya. Ano man kay dili to yang tarbaho to nilang Aaron og sa iyang mga kaanakan. So kung usa ka tribe sa una na dili ka tribe nilang Aaron o nilang Aaron o Levi, dili ka tribe yang napita, dili ka kabasta-basta adtuan ng templo. Sila ana ang nagdumala dito. So kung usa mga buluhaton dito, sila ana maghalad sila. So wa pasabot, ang staff nagrepresent sa staff sa Ginoo. Mga sinaligan sa Ginoo gitagaan o authority. Karon igsoon, ato ning i-apply sa ginabuhi. The shepherd lead his sheep by his staff. In every churches, dunay mga staff ang Ginoo. Yan iyang gamit sa pag-lead. Basig, ibutan na gusto una-una. Okay raman o wala kay pastor. Magbasa rin kong pulong sa Ginoo. Okay naman ako. Pero igsoon, i-assign sa Ginoo ang mga pastor. Usa sa mga staff nga dunay authority gikan sa
Ginoo. Silang Moises o si Aaron dunay authority, pero ang mga tao nagbagulbul. Now, ganahan ko nga ako ipadung sa inyo karon, atong basahon gud mismo, akong basahon para madungog ninyo kung unsa ang sangputanan sa tawo nga dili mo respeto sa authority nga gihatag sa Ginoo. Atong tanawon ang mga nisupat ni Moises ug ni Aaron. Magbasa ta ni kagabi og igsoon before ko mutapos. In Numbers chapter 16, akong basahon chapter 1 para mutapos sa ikaw manini. Si Kora nga anak ni chapter 16 verse 1 ato ning hutdog basa. Si Kora nga anak ni Isar nga kaliwat ni Kuhat sa banay ni Levi uban sa mga kaliwat sa banay ni Ruben nga si Datan ug si Abiram nga mga anak ni Eliab ug si On nga anak ni Pilit. Misukol kang Moises. Paminaw ha? Misukol sila kang Moises. Kauban sa 250 kainilang pangulo na napili sa mga Israelita. Nagtigom sila o giingnan nila si Moises ug si Aaron. Sobra na kining inyong gibuhat kanamo. Ang tibuok katilimban balaan o nag-uban kanila ang Ginoo. Busa, nganong giisip man ninyo ang iyong kaugalingon nga labaw sa katawhan sa Ginoo? Okay? Na tuhog ba nato? Na ay mga tao nga nagbagulbol sa duha ka buk alagad. Nga kining duha ka buk alagad dunay authority nga gihatag sa Ginoo nila. Na atay para verse 4. Sa pagkabati ni Moises niini, mihapa siya og nagampo. Di ba gabagulbol ni mga tao? Pagkabati yung Moises na ibagulbol, mihapa og nagampo. Unya giingnan niya si Kora ug ang mga kauban niya. Ugma sa buntag ipakita sa Ginoo kung kinsa ang iyaha o kinsay balaan. Kay paatubangon man niya dito sa altar kadtong iyang pilion. Busa buhatan ninyo kini. Ugma pagkuha kamo og sulanag insinso o butangi kinig kalayo og insinso atubangan sa Ginoo. Ang tao nga pilion sa Ginoo mo'y ilhon nga balaan. Kamo mga Levita naghinubra na. Og si Moises mingon kang Kora, pamati kamo makaliwat ni Levi. Dili pa ba igo alang kaninyo nga sa tanang Israelita kamoy gipili sa Dios? Sa Israel aron maghiduol kamo kaniya ug mag-alaga dito sa tulda sa Ginoo ug mubaraw katubangan sa katawhan aros pag-alagad kanila. Gidala kamo niya sa iyang duol. Ingon man ang tanan ninyong kaigsunan nga mga anak ni Levi. Apa nagtinguha pa ba gayud kamo nga mahimong mga pari? Kini silang Kora, si Datan o si Abiram, kini silang tulong yung mga supakiro sa panahon ni Moises. In verse 11, niiyon na si Moises, kinsa man kuno si Aaron nga inyong bagulbulan sa tinuuray ang gibagulbulan ninyo mao ang Ginoo. Ang pangutana isuon, ngano na kayo na si Moises nga ang gibagulbulan daw nila ang Ginoo. Tungod kay si Aaron o siya, dunay authority nga gikan sa Ginoo. Sa to pa, ang authority nga na nila, kung imo siyang bagulbulan, direct sa Ginoo ang imong bagulbul. In verse 12, o gipatawag ni Moises si Datan ug si Abiram nga mga anak ni Eliab. Apan mingon sila, dili kami moadto. Grabe ka supakiro. Ayok nga sa atong church walay supakiro. Kay basig na niya mahitabo Ginoo ninyo kung magsupak-supak ta. Now, si Datan diri ug si Abiram, mingon sila, dili mi moadto 13. Dili pa ba igo nga gipagawas mo kami sa tabunok na yuta aron mga matay kami dinhis kami ngawan o karon buot na usab ikaw nga maghari-hari kanamo. Naalaan si Moises o si Aaron nga maghari-hari daw nila. Balik ko nilang kuanay buula ini. Dugang pa, wala mo kami dad sa yuta nga tabunok kayo ug gihatagan ba hinuon og kaumahan ug kaparasan. Buot pa ba gyud nimo kami limbungan? Dili kami moadto. Muni ang sulti nila, Datan ug Abiram at ay paraya. 15. Nasuko pag-ayo si Moises
Kanina alaga sa Ginoo. Yun ay kita limit. Kasi nagtutas alaga sa Ginoo dili na masuko. Pero basahan ni mo diri nasuko si Moises. 15. Nasuko pag-ayo. Kanang pulong pag-ayo. Grabe na ginang kasuko ay suot. Nasuko pag-ayo si Moises og miingon siya sa Ginoo. Ayaw dawata ang ilang halad. Napabata diya? Grabe ni pagkaambuhay suot tungos kasuko. Ayaw dawata ang ilang halad. Wala ako makakuhag usa ka asno gikan kanila ug wala ako makapasipala bisan usa kanila. Padayon ta 16. Og si Moises mingon kang kura. Pangadto kamo ugma sa tubangan sa Ginoo, ikaw ug ang imong mga kauban ingon man si Aaron, ang matag usa kaninyo magdalag butanganan sa insinso o pabutangi kini insinso ug ihalad kini si Ginoo. Mausab kini ang buhaton ni Aaron. Busa gituman nila kini ug mitindog sila dito sa ganghaan sa tulda nga tagbuanan uban kang Moises ug kang Aaron. Dinhi ini napita nituman malagi. Gidi diri sa babaw ni supak jadi mo anto. Pag-abot sa ubos nituman pero tanaw na ilang pagtuman igsoon sa resulta. Onya sa natigom na likura ang tibuok pundok sa katawhan dito sa ganghaan sa tulda na tagbuanan mitungha ang masulaw nga kahayag sa Ginoo sa tibuok pundok sa katawhan. Ug ang Ginoo mingon kang Moises ug kang Aaron, palayo ka mo. Ini mga tawhana kay puuhon ko sila sa usa lamang kapag pamilok. Napabata diya igsoon. Kuyaw kayo ni si Moises ug si Aaron dunay authority. Pero dunay kasupak-supak. Tanawa kinsay kontra nila katong nagsupak. Ginoo na. Giingnan na sila Moises, pahawa sa mo. Kaya ako hutdo ni Fuhuri matuhana. In verse 22, o naghapa sila si Moises o si Aaron o mingon. O Diyos, muna ang ampo ni Moises o ni Aaron ha, pabinaw. O Diyos, ang Diyos sa tanang tao. Atong paminaw mayo ha. O Diyos, ang Diyos sa tanang tao nga naghatag og kinabuhi sa tanang linalang. Naisumpay. Masuko ka ba sa tibuok katilingban tungod lamang kay nakasala ang usa ka tawo? Kani pagkampuay so dunay question mark, dunay pangutana sa ulahi. And verse 23, ang Ginoo mingon kang Moises gitubag siya, sultihi ang katawhan. Pahawa gikan sa tulda ni Kura og ni Datan og ni Abiram. Yun ang instruction ha. Katungan po ni Moises, Ginoo, imo ba ginaiming ialahi ka na tanan? Kana raman silang tulong mo nakasala? Ang tubag sa Ginoo, sige, ingna ang katawhan ang mga Israelita, papahawaan sila ang tulda nilang tulo. Verse 25. Unya, giadto ni Moises si Datan ug si Abiram ug gisurod kaniya ang kadagpuan sa Israel. Ug giingnan niya ang katawhan, palayaw kamo sa mga tulda nining daotang mga tao ug ayaw paghikap sa bisan unsa nga ilaha kay tingali unyag maangin kamo sa ilang mga sala. Busa na mahawa sila gikan sa tulda ni Kura, ni Datan o ni Abiram. Si Datan o si Abiram migula o mitindog sa pultahan sa ilang mga tulda, kauban sila mga asawa o mga anak. Si Moises mingon, niining pagiha, masayra ninyo, nga gisugo ako sa Ginoo sa paghimo nining tanan, nga akong gibuhat o wala ako magbuot-buot lamang. Okay, ato bang nadungog? Ni Franca naging si Moises, niini daw pagiha, mailhan na ninyo, nga ang Diyos mo din naghatag niyang authority. Verse 29, kung kini matawhana mamatay sa kasagarang kamatayon sa katawhan o kung mahitabo kanila mahitabo sa mga tao, nagpasabot kini nga wala ako subuha sa Ginoo. Muni ang isulti ni Moises. In verse 30, apan kung ang Ginoo maghimo og katingalahan buhat ug muliki ang yuta ug lamyon sila ug ang tanan nga ilaha ug matambog sila ang buhi ngadto sa kalibutan sa mga patay, masayod kamo nga kini matawhana misukol sa Ginoo. In verse 21, sa pagkatapos gayon niya sulti niini, miliki ang yuta nga gibarugan ni Datan o ni Abiram og naabli ang yuta og gilamoy sila, lakip ang ilang mga banay ug ang mga tawo nga sakop ni Kura ug ang tanan nilang kabtangan. Miadto silang buhi sa kalibutan sa mga patay,
ug unya mitak-om ang yuta ug nangahanaw sila. Sa pagsinggit nila ang mga Israelita nga dito sa duol, nanagan ngadto sa layo ug mingon, tingalig lamyon usab kita sa yuta ug mikunsad ang kalayo gikan sa Ginoo ug gisunog ang 250 ka tawo nga naghalad og insinso. So in verse 17 dinha na nimo makita nga ang sungkod ni Aaron mo na instruction sa Ginoo. Nga Moses kanang sungkod ni Aaron ibutang ngadto sa arkas kasabutan kay himuon ako na sa Aaron na ako authority niya tagya niya. Igsoon ang pag-lead ay sa Ginoo by his staff sayang itagaag otoridad. Lisod nimong supakon kung naay otoridad. Bisag misimos nimong tanawon. Pero kung nasa otoridad, nagikas Ginoo mamiligro ang imong kinabuhi. Ug kung doon may Bible nga nasa inyong kamot, paliog ablihi sa unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 14 hangtod sa 15. Unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 14 hangtod sa 15. Ang pulong sa Dios sa gaingon, mga anak, gisulatan ko kamo kay nakailaman kamo sa amahan. O gisulatan ko usad kamo mga amahan, kay nakailaman kamo kaniya nga diha ang daan sukad pa sa sinugdan. Ug kamo usab mga batan-on, gisulatan ko kay lig-on man kamo ug ang pulong sa Dios anaa man kaninyo ug gipuntong ninyo ang yawa. Verse 15, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. This is the word of God, so magkapamungko ta. And karon atong i-ready natong kasing-kasing, atong muna sa pagpaminaw sa word ni Lord. Kabalo ko nga naay gustong ipaabot ang Dios sa atong kinabuhi karon. So prepare na ba atong kasing-kasing? Amen. So atong i-welcome ang buhi nga Dios sa kinabuhi Pastor Omar. Gurog na may tuwi kadulag-dulag. Sa iga dulag-dulag. May buntag jadi si family. Linyayin ta pa din na di birthday. Di birthday kay ani mga unta. Pula-pula na to leksyon. So karon di nato sayangan ang panahon sa pagmatis pulong sa Dios. So ato ang kuhaan ng pagtulunan karon about sa kaning gitawag og Valentine's Day. The truth about Valentine's Day. Kay karon 14. So Valentine's Day. So ato ni Santa Pikon para masayra nato tod kay naay cause dunay samputanan ang pattern sa kalibutan nga gisunod sa mga tao. So let's start Valentine's Day. Ang Valentine's Day is a popular holidays around the world to show sa imong gugma daw, pinagis paghatag og card, paghatag og candy, paghatag og hearts kanang giporma ba og kasing-kasing. So in 2018, ako ni isang research. In 2018, estimated $19.6 billion ang nagasto sa USA para lang paghanda aning gitawag og Valentine's Day. And then usa kini ka pressure to provide the romantic experience that expresses their feeling. So gihimo nila kini para nga ma-express daw nila ang ilang gugma sa ilahang gihigugma. Okay? And then, matod pa diri, kini usa ka based on pagan custom. Nakabase ni siya sa pagano nga customry o tradisyon sa mga pagano. Unya, ato siyang kuhaan og history para masayra nato
Dili maguta makakonkludayon kung wala ta nakabalo sa history. Mostly sa ato ay sunod-sunod lang ta tungod kay wala ta nakabalo sa istorya gyud about sa unsa nga klase sa gi-practice. So, kining Valentine's Day gikan ni siya ni Saint Valentin. Usa ka bishop sa Roma, usa Catholic saint nga gitawag og Valentin. 2000 years ago, the most powerful army in the world belongs to the Romans. No? Matod pa, 2,000 na katuig ang labay, ang pinakagamhanan ng mga sundalo o army sa tibuok kalibutan is taga-Roman, taga-Roma. Nakonquer nila ang all Europe, part of Asia, and Africa. Tungod sa ilang pagka-powerful nga country, tungod sa ilang mga sundalo, nasakop nila ang tibuok Europa o doon na po nasakop niya part sa Asia o sa Africa. Nganong na-strong sila igsoon, tungod kay ang balaod ni Emperor Claudius II, muna yung balaod, nganong na-strong ang mga army. Emperor Claudius II said, "My soldier are getting too soft." So, he make a law to stop them getting married. Naghimo siya balaod, tungod kay sa sinugdanan, kusog kayo ang ilang nasod tungod sa ilang army. Strong kayo ilang nasod ba? So, nabatyagan niya, nga pagkadugay-dugay, murag ni gamay ang strength sa nasod sa iyang mga soldiers. Iya din na matikdan, nga mostly sa iyang mga soldiers is nagminyo. Nagminyo ay ba? So, kaya namatikdan man niya nga, murag tungod sa kaminyoon, murag wala na kayo'y pakabana ang mga soldiers sa iyang nasod, is nagbalaod siya, nagpakanawag siya balaod, nga hunungon ang pagminyo ay sa mga sundalo sa iyang emperor ba, sa iyang empire niya. And then, ani nga time, si Valentin ang bishop. Sa Roman Empire, si Valentin ang bishop. So, si Valentin, niingon po siya, he believed that man and woman fall in love each other. So he said, even though it is against the law, I'll let you get married in my church if you are in love. So, si Valentin, kay nakuha na may balaod sa emperor, si Emperor Claudius II, niingon si Valentin, bisan tuod og supak sa balaod, pero ining mao nga simbahan, tugutan na mo nga magminyo mo, bisan supak sa balaod. O diba, di ba balaod to nga amang sundalo, stop ang ilang pagminyo ay, para mas strong yun ang ilang country, sige. So, nisupak si Saint Valentin, nisupak siya. So, later on, hitabo nga, dunay naniid sa pamaagi ni Valentin, nisugilon sa Emperor Claudius II. Emperor, dunay usa ka bishop diri sa ato ang empire, nagitugutan na niya ang pagminyo. Apan, gatago-tago sila, giminyo nila ang mga sundalo pero tago-tago. So, nahitabo igsoon, nga gidakop si Emperor, o si Saint Valentin, gidakop siya Bishop Valentin. So, gipreso siya, gisintinsyaan siya, nga patyon siya, ipila ka mga simana ang umalabot, patyon siya. And then, diha sa prisuhan, nahimamat niya ang usa ka batanon na dalaga nga anak sa jailer, kana pang tibantay sa prisuhan. O maoy tigatod niya ang pagkaon. Inumdumi ha, si Valentin na preso sa kabishop, di nakamit siya aning anak sa jailer nga batanon o maoy tigatod niya ang pagkaon. Sa tantong hinatod og pagkaon sa batanon, nagka-istoryahanay sila og dugay-dugay. Ani abot sa point nga nibati sila og gugma sa usag-usag. Itong sundo ng storya, kay story ni siya, nibati sila gugma usag-usag. In short, nagkaigugmaay sila, apan, dunay na kung apan, nagkahigugmaay man sila, si Valentin, Saint Valentin, sintinsyaan na. Pagka February 14, patyon na siya.
Dumdumi ha, February 14, patyon siya. So iyang gihimo, from the last hour sa iyang kinabuhi, kanang kabalo mo siya nga ugma, patyon na siya. So anong paggabi, gasulat siya og letter para sa iyang hinigugma. And then, doon na isahin sa ubos, from your loved one, Valentine. O gihatag ipahatag niya sa maong babae. And then pagkaugma, gipatay siya pizza 14 sa February. Okay, so muna story about sa Valentine's Day. So na-practice na siya, na-evolve ang pag-practice, niabot silang gitawag og Lupercalia o si Juno Peruata. Sila ang ni saludo ini nga practice ug sila ang nagpirma nga isaulog yun kada February 14. Kung mahimo tibuok kalibutan ang magsaulog ini. So sila ang nagpadagan ini sa tibuok kalibutan. So kung imong tanaw igsoon, nakabase siya sa pagan history. Usa ka bishop, usa ka saint. That's why kung atong i-relate sa atong biblical, doon kay kitang Christian, we believe that the Bible is true. Tinuod ang Biblia. So karon, bagay ba sa usa ka Christian na mo practice ta og Valentine's Day? Doon kay customary naman sa ato ang nasod. Customary sa ubang nasod. Igsoon, kung imong gitun-an gyud ang Biblia, iyon ang Biblia, the truth will set us free. Makahatag na itong kagawasan ang Biblia. Ang cause ani, kung anong tamo sa cause, usay na itabo ani. Tungod kay nabatasan man is tibuok kalibutan, ang Valentine's Day, mo ni ang nahitabo. Gi-pressure ang mga tao to provide a romantic experience that expresses their feelings. So naitabo sa ubang nasod, mugasto sila dako para ipakita daw nila ang ilang gugma sa ilang gihigugma. So, bisan to wala pa sila nangaminyo, di ba? Bisan pa tibuok kalibutan, bisan pa wala nangaminyo sila, pero mo insist sila nga niining time, niining adlaw, mo ni ang time sa pag-happy-happy. And that's why itawag siya Happy Valentine's Day. In short, kini nga declaration, usa ka declaration of lust. Sa meaning niya, kanang mayon ka nga Happy Valentine's Day, gitawag na siya usa ka declaration of lust. Nga namang declaration siya of lust. Tungod kay ining February 14, it is a pagan festival that encourages physical love and lust. Gi-encourage ang mga tao nga dapat ipakita nimo yung pahigugma and dapat anang tayo makuha nimo ang imong hinigugma. Kay mag-encourage na siya sa physical lust. So, in the United States, na-practice nila nga every time nga February 14, mag-andam gitong mga hinugong mga teenage pa, kana mga edad pa nga bilo pa sa 20 ba. Grabe sila paghanda. And then, i-commit nila, some of them i-commit nila mga babae, nga anang adlaw magpakuha sila mga uyab. And then, ang ilang mga uyab is excited po nga anang adlaw makuha nila ang ilang mga girlfriend. So, gi-practice nila. And then, ang nahitabo igsuon, tol kay mo man ni ang nabatasan, mo na may nakita sa kadaghanan. Kani nga spirit sa Valentine's Day, it is the spirit of deception. I-deceive ka nga ang imong buhaton para mo against God's Bible. Ang Bible gatudlo sa gibasa ganiya, mga anak, gihigugma man niyo nga amahan. Kamong mga batanon kabalubon, lig-on mo ang kamatuoran na ninyo, gibuntog niyo ang yawa. Pero ingon siya sa verse 15, ayaw ni higugma ang kalibutan. Kay ang gugma sa kalibutan, usa ka pakig-away sa amahan. Yan siya, love of the flesh, love of the eyes, love of the proud of life. O diha, kanang unod nun, nga kahidlaw, gitawag siya og lust.
That's why kining mayong tang Happy Valentine's Day imong gideklara nga kining tawhana maulagon. Sorry, sakit-sakit ng pulunga. Pero kung imo siyang sabton, kana din tang mayong tang Happy Valentine's Day, daw sa magniyon ka, malipayon nga pagkaulagon. Napabata diha. Murag nihilom ta. Tungkol kay kining pulunga medyo seryoso. So, every time nga musaludo ka, every time nga mulike ka, and then imo siyang gi-accept nga mahimo kang ulagon. Wala magkakabalo ka ng pulungan kung sa meaning. And then, ni tando ra pa ka, okay, ni balos pa jud ka. Jadi si pamili, be careful the spirit of deception. Tungod kay ato ta survey para sinati nato kung say ang future sa atong Pilipinas mutuo sa madili. Og dili nato ni mawali ni nga mensahe, og dili nato ni madungog ni nga mensahe, ang future sa atong Pilipinas guba. Ang atong nasod guba, gubon ang pamilya, o ang atong reputation gubon. Now, kini bad news din siya na madong niyo karon. Pero kini nga bad news, gitugutan ni sa Ginoo nga madong nato for our own good, para nga makabatong ta og kaayuhan. Sometimes mamatik ka og mga bad news. Usa day ang mga bad news dili tanan yung nga negatibo. Dunay bad news nga ipadungog nato for us para ma-remind ta, mapasidan-an ta. Nga di pa man day ulahi ang tanan na amo na ninigawas man ni, pwede pa man nato malikayan. Imi na pa diha? Okay, matod pa sa survey. Dili na ako ha. Ako ning gi-search sa survey gyud. Now, adolescence birth rate. Kana bang nanganak na nga wala pa dili pa insakto ang edad. Sa survey ni dili na akong tumutumo. Kung pwede niyong i-search sa adolescent birth rate. Moni. Adolescent birth rate in Southeast Asia, number 2 ang Pilipinas. Tungod kay ang Pilipinas ug ang Cambodia, tay sila, pareho sila. Number 2 ang Pilipinas sa kanabitang wala pa na insakto ang edad, buntis na. Makaguol kayo. Pagkabalon ako igsoon, pag-desis na ako ni gahapon, pagkabalon ako, nakapamalandong ko, grabe ang future, Lord, sa Pilipinas ug mo ni ang daghan. Kay number 2 nami, top 2 nami sa mga buntis nga wa pa insaktong edad. From 9 years old to 13, buntis. Grabe. 15 to 19, grabe na diha. 15 to 19, ubos mo na, no? 9 years ato 13, nisulod na sila og 6. And then 15 to 19, grabe ng buntis. Di pa na kasal, ang uban. Okay? Number 2 ta, kay tay matas Cambodia. Malipay ba ta ana? Dili. Bad news ni. Kabalo mo sa karang tugon, kinsa ang mga nasod nga gilaglag kay may si Ginoo, kanang mga nasod nga ulagon. Nakahinumdum mas Sodoma Gomora. Grabe ka ulagon. Bisag mga gulang na mamayot pa. Sa storya, dito kadagsang ang bayot sa Sodoma Gomora. Tanawag yun sa gilaglag sa Ginoo, gipaulanan og kalayo. Tanawa ang Egypt nga si Jose, grabe kabigaon ng mga babae dito. Iburgala lang ginato, grabe kabigatla ang mga babae dito. Naibgan si Jose, mauna yung manguna ang babae dito. Sa story, o diba? Gilaglag sa Ginoo ang Egypt o ang Sodoma o Gomora. Then ato tas pinanayag. The Bible says sa pinadayag, dunay gitawag nga daotang babae, nagrepresent na sa Babylonia.
Babylon, itawag sa daotang mabay sa Bible. Tungod gini siya, kanang imong pagkabigaon, imong gipainom ang tibuok kalibutan sa imong pagkabigaon. I-try lang mo basa ang Revelation, ang pinadayag. Di pa na mention dia, kanang imong pagkabigaon ba, gipainom nimo ang tibuok kalibutan. Kabalo kung unsa nang Babylon, represent Roma. Asabikan si Valentin, Roma. Asa nagikan ang practice sa Valentine's Day? Roma. O asa naabot? Tibuok kalibutan. That's why, gitawag sa Bible, bigaon nga babae, ipainom nimo ang tibuok kalibutan sa pagkabigaon. Naalahig ang Pilipinas. Natapto ang Pilipinas tungod sa Roman. Spirit of deception, spirit of lust. Okay? Laglagon sa Ginoong nasod nga magpalabi sa iyang last. Dili maluoy ang Ginoo iyan ang mga nasura nga magpalabi og last. Amen? God is love. We believe nga God is love. Pero og moyon ta kadi na laglagon sa Ginoo kay God is love, wala nang tani laglaga ang Sodoma Gomora, wala tani laglaga ang Egypt, pero gilaglag. Napa sa survey. In terms of highest daily traffic, Philippines reached the top 10 in 2018, climbing 3 spots from previous year. Kung sa maning daily traffic. Ang traffic diri gisigutan dili ng gasulbod ng mga sakyanan, dili na gitawag og trafficking. Ang meaning sa trafficking kana bitaw illegal nga mga buhat nga giunuran nila sa gobyerno. And that's why ang atong Pilipinas daw top 10 in 2018 sa mga illegal nga mga buhat nga giunuran nila sa government. Unsa may example? Drug. Illegal man ang drug, pero daghan kayong drugs diri sa Pilipinas. Amen? Obserbahan ba nato? And din nila lang kay kana ang gisgutan drugs, kining gitawag og cyber sex. Trafficking gyapon ang tawag ana. Kana bitaw mga babae, mga batanon sila nagbaligya sa ilang unod. Just like sa bar, ang Pilipinas daghang bar. Apa ba tayo nag-observe ita bisan maganis tanhay? Ay bar, dollar kayo. How much more sa ubang dagko kayong syudad sa Pilipinas? Just like Manila, Olongapo, Cebu. So, kining trafficking nga iskutan diri, mga babae na sila nga dias computeran, nag-search silang mga skandal, mga video ba nga dili maayo, mga pornography. Sa survey ni siya. So, top 10 ang Philippines sa survey. Nga Muslim, mga batan o mutan-aw pornography, bahay ug laki. Kailan tag pornography? Okay, dili na ta maignorante na. Okay, Madre. The Philippines also top the list of longest time spent on Pornhub Arabic. Ang Pilipinas nakuha niya siyang highest, pinaka-highest na taas og panahon sa pagtan-aw og mga skandal. Ngano man, dili ra man sa internet ka makatan-aw og skandal. Tuang po'y mga TV nato nga naay sinimo. Bisan lang galing ng kissing just TV, skandal na isuod. And Christian is ganahan tag sinimo. Nga tuwa gahalok-halok tudo. Apa ba ta diha? Seryoso ni. Tungod kay ang spirit of Valentine, spirit of deception, a declaration of lust. Imong gideklara sige nga maulagon. Lisod, imoni ang mudagsang sa Pilipinas. Ang future sa atong Pilipinas, gubon. Kaha?
13 minutes and 50 seconds sagad nilang i-google sa mga Pornhub sa survey. Tapag yun. Among the top 20 countries with the most traffic, the Philippines had the highest volume of female visitors, 38%. Kayon mo ang mga mutan og skandal, puros lang mga laki. Pero 38% female visitors sa Pilipinas, mga babae, mutanaw sila o mga bold ng mga videos, mga skandal. Ano man, nabutang silang mindset, curious yung ani ba? Ganahan ko mo try ani ba kung sa gyud ni. Tungod sa curiosity sa mga tao, ining nasura, i-try nila ang wala nila kasulayi. I-experience nila ang dili paangay nga experience in the sight of God. Iminabot niya? Now, Philippines, as compared to other countries, is 124% more likely to watch reality videos related to porn. 124% nga ganahan gyud ang mga Pilipino nga mutan-aw og mga skandalo. Skandal ba? Skandal ng mga videos. Okay? Ako ni siyang putdon gini akong research. Projected prevalence of teenage pregnancy from 2013 mo ni increase ning high siya aw nagpasaka ba in 2013 8% kaning mga nabuntis ni nga wala pa insaktong edad dunay 8% from 2003 pa to 2008 sa survey ni kalabat siya og 9.9%. So nitubo siya og gikan sa 8 himong 9 nitubo og usa 1% of kapin. In 2013 nahimo siyang 10% nitubo. 2018 nahimo siyang 11.2%. How much more sa 2021? Amen? Napabata diha? So ang hitabo ani og pasagdaan nato ni kita mga Christian dili ta ani mo take og action atong i-take for granted lang atong nanong pulong sa Ginoo. Ay kanang pulong sa Ginoo luma na sa una na. I need to continue sa akong kinabuhi nga naandan. Ako ra i-continue ni lami kaning buhaton. Di na di kay so lami tuod. Pero dili lami ang kasamok nga imong anihon. Napabata diha? According to the book of the rise and fall of the Roman Empire, muni libro. Ang Greece, Babylon, Roma, Egypt, Sodoma ug Gomora tanan gipukan tungod sa kaulagon. Gamhanan man gining Greece, ang Babylon, Roma, gamhanan man sila Egypt sa unang panahon. Pero ang ilang kagamhanan na imong huyang sadyang ang Ginoo na kontra nila. Ganong kakontra nilang Ginoo tungod sa ilang pagkabikaon. So warning, so ano ni warning sa matag-usa nato. The world has a dangerous imitation of true love. It is called sexual immorality. Do not be deceived. It will destroy you. It will destroy us. It will destroy this land. Sa Bisaya pa, ang gugma gitanyag ini kalibutana delikado kayo. Di ba? Ang pattern ba sa gugma sa kalibutan karon delikado kayo. Ang pattern niya. Ano man? Gitawag siya sexual immorality. Pakighilawas nga dili legal sa tubangan sa Ginoo. Daghan kayo. Yun siya, do not be deceived. It will destroy you. Ayaw palimbong. Gubon ka na. Gubon yung pamilya. Gubon ang atong nasod pagod. It will destroy our land. Diba? Tanawa rin sa everybody's birthday. Diba nag-una ang Nobyembre sa pinakadaghanan? Kabalo mo mas reason? Nga ang Nobyembre puno o hospital o nanganak. Para ko nang from
February 14 to November, pila ka bulan. Siyam pakadaghanang ng anak sa ospital. Daghan kay magkabakabag bata sa barangay hall pagka December. Mga bagong inanak. Gusto na yung mag-observe? Try to observe. Pero kabalo baka nga ang November po, napoy gitawag niya All Souls Day. Adlaw sa mga patay. Adlaw sa mga patay, pero daghan pong matao diyan at anang bulana. Ganun mo na igsuot, na ay namatay anang bulana nga bag-o pang inanak. Gipakuha kay ngano man dili maayo ang pagkabuntis. Wa sa nahigugma kay gilukos ra sa dako nitiyan ay ipakumot. Di ba? Daw galabaw ng November. Pero wala nang nagpasagot ha, ka nang nag-birthday this November, sa February mo gihimo. Sa survey na siya sa eskwelahan, bisan asa ang opisina, ang mga nag-birthday to, labig yun ang November. Tungod, Valentine spirit. The spirit of Valentine. Kaya i-declare man sige, sa mga eskwelahan, magbuhat, apil tag Valentine's Day. Ya, kato'y tao mga estudyante nga wala tayo Paris, magmugtok tao dito sa Dublin. Paita ini, uy, wa man yun COVID na ako. Ya, kato'y tao mga medyo suraan yun, piting lipaya. Kaya kani Valentine's Day, makadit yun mit sa among hinigugma. Ato ning padungog kini nga wali, gusto ang guys nga padungog nato ni para ikaw mismo ug ako mag-obserba sa palibot ug unsay dagan. Kay ang future ini Pilipinas ug dili nato ni protektaran ng mga Christian, dili ta kabalong mo buyag sa atong mga kabataan. Dili kita mismo gustong kagalingon, dili ta makakontrol, destroy. I-destroy. Like ikaw ra i-destroy hasta pa ato ang pamilya. Ya ato pang nasod. So, nakinumdum ko sa iyo na Reverend Ma. Gimiting mi. Yun siya. Kinahanglan isulti ni mos mga batanon. Kung naay mag-post sa Facebook, Instagram, naay mag-post, na magtinumboy gani o pagbinalot, ayaw ipalike. Napabata niya? Matod pa sa itong misyonary. Ayaw siya ipalike. Kay Muslim na to, if kauban na to sa church, or kailan na to mga Christian, niya nag-post siya sa Facebook, nga gatinumboy, ga binayad, ga sayal, niya laki siya, gabra. Niya tuwa po yung mga Christian dito nakita, nga galay. Kabalo ba kayo soon, usay may tabo ni mo anak, galay ka sa dili, insaktos tubangan si Ginoo, gikonsinti ni mo ang spirit of deception. Daw samag, ni gusto magakanang like, ni gusto ka. So kung pasabot, gusto kang mudaghan ng espirituha. Muna mga batano natin mga Facebook, ito ay kapos dito, laki siya, mga gabrana, gasayan. Ayaw na ba'y ilay? Kaya ang espiritu mudaghan. Amen? Ikaw mismo, mas struggle pa ka. So like, na dili maayos tubangan sa Ginoo, mas struggle ka. Ma-experience na mo, try. O dili mo na ikaw mo ito, i-try. Tanawang tagi pa ka mas struggle. Diba? Dili pa gani uyag, I love you na yun yung Facebook. Tinod ba na? I love you as my friend. I love you kuno. Imo siyang gitamnan og spirit of lust. Makanuog tong tao makabasa. I love you ko. I love you too. True? Diba? The spirit of lust, pag di ka magbantay, dula-dulaan ka, oy. Dula-dulaan ka, di ka pakatulgon, huwag sa'yo. Ayaw katulog, gigilig na ka diya ba? Ito, gatis niyo to. Napasama itong dis.
Ang chat, spirit of lust. Samot karon kay sa ulong ni 14, sagad sa kadaghanan. Busy kayo rog chathanan. Asa pa naman din? Atos kasubaan. Kahagulo yan. Busy kayo ron. Ako nang giandam ni kayo, perti na ni Dutang lugar. Suroy ta, pingganan ng suroy. Kaya ilang i-celebrate ko ng ilang pagminahalay. Niabot sa point ng ilang pagminahalay, dili na bagay sa tubangan sa Ginoo. Nagbuhat ng mga dili maayo. Amen? Sakit ni pulong nga, pero bad news siya, pero himuon sa Dios nga good news para nato. Para makabantay ka, ako. Kaya kung di ka ganahan aning mensahe, ganahan ka sa spirit of deception. Kung di ka ganahan, kung di ka mapakorupsyon ng mensahe, imong tumano na imong gusto, spirit of deception, i-destroy ka. I-destroy mo ka. Usugod kag sa Manili, isang saan imong dalagan. Matod pas Panultihon 3:71 sa among gidiscuss gabi, ang kasamo magsunod-sunod sa mga makasala. Ang kasamo ba murag ikog daw sa mga makasala ug asa ko ka tuwa dito ang kasamo gasunod-sunod. Kaya ang atong kasing-kasing mong God usama siya araw, usa ra gyud ka unting ba usa ka araw ba? Kabantay ka sa araw usa lang ka sima. So, ang gusto sa Dios nga ang sima sa itong kasing-kasing, ang kanang love sa itong kasing-kasing is directed to God. Para nga, gatong dito sa tumoy, pundol. Tuwa dito, talinis kayong pag-alagad. Pero ang may tabo, if you love the world, kanang yun sa 1 John chapter 2 verse 15, kung higugmaan yung kalibutan, tuwa dito, paingon ang iyong araw sa gugma. And then, the respond Ginoo, na pundol na. Kung imo na isang samton, the more ka mag-love sa kalibutan, the more ka mag-love sa imong lust, sa imong lawas nun nga panginhanglan, the more imo na ikiter, the more imo na buhaton, ang imong gugmas Ginoo, mura siya mahabol. In short, maluya ka sa pag-serve the Lord. Amen? Di man taganhay maluya sa pag-serve the Lord, pero nga nung nangaluya ang mga Christian, gilab nila ang world. Ang kalibutan, gilab nila. Ang love sa Ginoo, medyo ni kubol na ang araw. Okay? Mga batanon, sama sa atong instruction sa atong missionary, ayaw i-like, no? Ito ay balaod sa atong missionary, sa mga nasponsoran, dili pwede nga mag-uyab-uyab. Okay? Ang gihimo igsoon, gihide me. Gihide ang ngalan, hasta nga lang Reverend Kamam Eileen, gipang-hide me. Kana bang, dili mi kakita sa ilang mga post. Inya, kay tagaan kumikalang sa Ginoo, pag-try mo gamit og line account. Di gamit mig line account, tuwa dito ang mga text. Nakalike pang ubang JDC family. Nakalike pang ubang JDC family mga batanon. Keep it going, grabe ang ilang like. Keep it up. Ipadayon yun na. Bisa nakabalo sila sa instruction sa atong missionary, pero na siya, keep it up. Ipadayon ang iyong relasyon. Napabata diya mga batanon? Sorry sa mga nag-like, kita na, nakita na mo ang inyong pag-disobey sa atong missionary. Nagtuo daw may mugulang bilay account, ganili makita ang inyong mga tinaguan. Personal ni siya, pero nagtamod ta sa order sa atong missionary. Every time na mo disobey kag leader, naggamit sa Ginoo, dunay distraction na may tabo diyan nimo. For sure, every time na mo supa kag leader, naggamit sa Ginoo, dunay distraction na may tabo nimo. So, God bless the DC family. I hope nga let's pray for our nation.
Di ba? Ang batanon, matod pa si Rizal, ang batanon mo'y pag-asa sa ating bayan. Pero ang target ni Satan karon, gigamit niya ang spirit of lust para ang mga batanon masintro dito sa lust. Pornography, mga kurukurindo, na wala na estubangan sa Ginoo, dili na may estubangan sa Ginoo, para nga mahuyang ang mga batanon karon. Pero igsoon, gideclare ka sa Bible, gibuntog niyo ang yawa. And I declare this, dyan si family, bisag sakit ni mong pamation, kaya ni mong buntogon ang spirit of deception. Amen. Kung kay naanin mo ang pulong sa Diyos. Amen. God bless, dyan si family.